Una sa tanan mayong odto mga igsuon ko diha ni Kristo, mayong hapon, mayong gabi, agad sa maabtan nining ato ang live Facebook. Inyong ubos nga lagad si Brad Giancarlo Balinas, makig-uban usab kaninyo nining usa ka oras aron maghisgot na usab kita mahitungod sa ato ang mga pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko. Kining programa mga igsuon alang kini sa atong mga higala nga mga Katoliko, aron kining atong mga kaigsuonan natong mga Katoliko dili mailad, no? Dili masayon-sayon o ilad sa mga laing reliyon karong mga panahon na mga igsuon. Hinaot nga maminaw kamo nining ako ang live sa Facebook, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang tumong ragyod og tuyo nato ni mga igsuon mao gyud ang pagpatin-aw sa mga pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko. Kay doon naman ko'y uban nga naglibog, ang uban gani walihan sa mga laing reliyon, no? Hugaw-hugawan nila ang simbahan Katoliko, unya ang Katolikong walihan sa laing reliyon dili na makit-an sa simbahan Katoliko. Dito na sila nagwali at dito na sila nagpamimbro sa mga laing reliyon. Kaya ang trabaho gud aning mga laing reliyon mga igsuon mao ra gyud ang pagsamok-samok, o ikaduha mga igsuon mao gyud ilag yung butang-butangan pag-ayo ang Katoliko, no, aron ang katong mga Katolikong mga inosente ilang mailad mga igsuon. Mao na mga higala nga kini akong programa karon gituyo ko kini pagmugna aron makatabang kini kayo sa mga Katoliko, mga kaigsuonan nato mga Katoliko, aron dili mailad sa atong mga higala nga mga Protestante. Muna paminaw kamo mga igsuon ko diha ni Kristo. Ayaw kalimot share sa akong Facebook live nya kung doon na kami mga pangutana ipadangat lang diri sa comment box kay ato nang basahon mga higala sa di pa ta mahuman sa atong live, ato nang basahon ug ato nang tubagon ang inyong mga pangutana. Nya katong mga dili Katoliko kung doon na may mga pangutana bahin sa amo ang pagtuo, ipangutana na kay ato sa nang tubagon base gyud sa ato ang panudlo sa ato ang simbahan, ay base gyud sa panudlo sa Biblia o sa among panudlo sa among simbahan mga higala. Naman tay Biblia diri mga igsoon. Biblia gyud atong gamiton mga higala. Unya mga igsoon sa dili pa ta magsugod ato sa ning ablihan sa mubo nga pagampo, no? Sugdan tanis pagampo ug ato sab kining tapuson sa pagampo. Okay mga igsoon, manguros ta sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Brad, mayong udto kabuntagon. Mayong udto kabuntagon. Asa may klaro ani, mayong udto o mayong kabuntagon. Salamat sister Girly Fuentes Cabanes. Okay mga igsoon, unya duko ta ato ning ablihan sa mubo nga pagampo. Amahan namo nakas mga langit pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang pagbuoti ni sa yuta mingon sa langit. Ang kalam namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw ug pasaylo kami sa mga sala, mayingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno aluwas sa kami sa dawtan namin. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Hibaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa maayong buntag mga igsuon, no? Udto sa kabuntag kabugnawon. Okay, salamat sister. Maayong udto nga kabugnawon. Bugnaw kay diring dapita mga higala kay sa among lugar sa Cebu uwan-uwan, no? Kumusta man diha sa mga inyong dapit, no? Diha sa Mindanao, no? Sa Calbayog, Samar, kumusta man diha? Uwan-uwan ba diha? No? Og maayong paglantaw ni Jewel Palad, no? Salamat sa imong paglantaw, brother. Okay mga igsuon, unya ang atong tema karon mga igsuon, ang atong pagahisgutan karon kining usa sa mga pasangil sa atong mga higala nga mga Protestante. Kining ilang giingon nga ang ato kunong pamisa, bunyag, kasal dunay bayad, no? Mo na giingon sa mga laing reliyon nga
kining mga Katoliko panapi kuno ang ilang gihimo kay ang bunyag bayran, no, bayran ang uban 1.5 bayad sa bunyag 1.5. Ang uban mingon ang pamisa dunay bayad, kasal dunay bayad, dunay special, dunay ordinary. Mingon sila mga igsuon nga kini kunong ato ang simbahan nga Katoliko panapi, no, gipanapian na kuno tang mga miyembro mga igsuon ngano kunong dunay bayad ang kasal, dunay bayad ang bunyag, dunay bayad ang pamisa. Kay ang Biblia daw mga igsuon nagtudlo man, no, unsa may giingon sa Biblia atong basahon ni mga igsuon. Kay mao man gani ang sagaran nga gamiton sa atong mga higala nga mga dili Katoliko, no. Kay mingon sila nganong bayran man na ninyong bunyag, bayran man na ninyo ang kasal, wa man ay bayad, libre man na. Kay naa man sa Mateo 10:8 mao ni lang gamiton mga higala, mao ni lang basahon. Nag-ingon dinhi, ayuha ang mga masakiton, hinlui ang mga sanlahon, banhawa ang mga patay, pagawasa ang mga yawa, sa walay bayad, kamo nakadawat sa walay bayad panghatag. Sa ato pa mga igsuon, kada diayng kuan mga higala, kana diayng mga pag-ayos masakiton, kanang paghinlo sa mga sanlahon, nadawat na sa mga apostolis nga walay bayad, ihatag usab kini nga libre ngadto sa uban. Sa ato pa, ano ang bunyag bayran man, no? Nga si Kristo gibunyagan ni Juan, wa man to pabayri si Hesus, no? Ngano ang pamisa bayran man, ngano ang kasal bayran man. Nagsugo ba si Kristo nga bayran ni ang pamisa? Nagsugo ba si Kristo bayran ang kasal? Ngano ang Katoliko ilamang bayran ang nganong bayran man ang bunyag. Mao na ang mga pangutanas mga dili Katoliko mga higala. Unya mogamit na yon sila anang Mateo 10:8 nga gihatag ko kini nga bayad, gihatag ko kini nga walay bayad, ihatag usab kini nga to sa uban nga libre, walay bayad. Nya unsa may atong itubag nato ni ana mga higala sa ilang mga pangutana? Nganong bayran man ang pamisa, nganong bayran man ang kasal, naapay bayad ang bunyag. Matod pa nila sa mga laing relihiyon, gipanapian ta sa simbahang Katoliko, gipanapian ta sa mga pari. Okay, ato nang tubagon mga igsuon, no? Kay pagsupak man na sa mga dili Katoliko, nya ato nang tubagon. Ang atong tubag ana mga higala og mga suki nga tigpaminaw sa ato ang programa karon, kanang kasal, misa, bunyag, timan gitawag kana namo og sakramento. Amen. Gitawag kana nato og sakramento. Ang kasal, bunyag, misa, gitawag na nato og sakramento. One of the 7 sacrament. Ang bunyag, kasal, ug pamisa. Karon, ang bunyag isip sakramento, paminaw ha, paminaw mo mga dili Katoliko. Ang bunyag isip sakramento, kay ang kanang bunyag mga higala giisip kana namong sakramento. With due respect sa dili Katoliko, kay ang mga Katoliko, ang mga dili Katoliko wa man mag-ila na nga sakramento ng bunyag. Ang ila bunyag ra gyud ang tawag ana nila. Wala na nila isipang nga sakramento. Pero kitang mga Katoliko, ang bunyag, dili lang kay bunyag, giisip gyud na natong sakramento. Okay? O niya, ang bunyag mga higala, isip sakramento, dili gyud na pwedeng mabayran. Dili gyud na pwedeng bayran. Ang bunyag, isip sakramento. Kana sang pamisa o misa, dili na pwedeng bayran isip sakramento. Ha? Balikon ko ha, ang kanang misa, isip sakramento, wa na'y bayad. Kay nga nung maingong tagwa na'y bayad, sakramento ganina. Maingong kag sakramento, grasya. Grasya. Grasya nga gikan sa Dios, iyang gipaambit ngadto sa tao. Meaning sakramento, meaning grasya, di na pwedeng bayran. Sa ato pa mga higala, o mga suki nga tigpaminaw, ang bunyag, isip sakramento, walay bayad. Ang kasal, isip sakramento, walay bayad.
ang misa isip sakramento walay bayad. Ha? Klaro kay mga higala? Paminawag yun ninyo mga igsoon. Kining kasal isip sakramento walay bayad. Lakto pagkasulti, pagkaprangka, pagkaistorya, kining bunyag, kasal, pamisa, sa iyang pagkasakramento, di yun na pwedeng bayaran. Di na pwedeng bayaran, kay grasya ka na. Gitukod ka na ni Kristo ang sakramento sa bunyag, sakramento sa kasal, sakramento sa misa, gitukod ka na ni Kristo. Wa na pabayrin ni Kristo. Sakto, way bayad ang sakramento nga bunyag. Isip sakramento nga bunyag, wa gyud ay bayad. Og ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mga higala, ang bunyag, kasal og ang pamisa giisip man namo nga sakramento. One of the 7 sacraments. Busa mga higala, ang bunyag higala isip sakramento, sa iyang pagkasakramento mga higala, dili pwedeng bayaran. Busa ang pamisa walay bayad, kay sakramento man na. Ang bunyag, sakramento man ang bunyag, walay bayad. Ha? Walay bayad. Unya, ang kasal, isip sakramento, walay bayad. Pangutana. Na mangutana man ning laing reliyon. Nganong doon na may, nganong mubayad man ta kung doon ay kasal? Ha? Bayran malaging kasal. Pirte pang mahala. Ang gibayran ana higala dili ang sakramentos kasal. Ang gibayran ninyo ana kanang moadto mo sa office, sa parish office, ang gibayran ninyo ana dili ang sakramento. Kay balikon ko ang sakramento, ang bunyag isip sakramento wa nay bayad. Kay grasya guna. Ang grasya gikan jud sa Dios. Di nagikan sa tao, gikan na sa Dios. Busa kanang gikan sa Dios, tanang nga gikan sa Dios, di na pwedeng bayaran. Di na pwedeng bayaran. Ha? Di na pwedeng bayaran mga higala. Muna nga ang kasal, isip sakramento, di na bayad. Di na pwedeng bayaran. Pangutana, nganong magbayad man lagi mi brad? Kung magpakasal mi, bayaran man lagi. Ang gibayran ana igsuon, dili ang sakramento sa kasal. Dili ang iyang pagkasakramento sa kasal. Dili ka na mo gibayran. Ang gibayran mga higala, kana ang pari. Ang pari mga igsuon mo'y nagkinahanglan ana. Muna nga gibutang lang diha sa moong kasal, dunay presyo. Pero sakto sa lakto pagkasulti mga higala, dili ang sakramento sa kasal mo'y gipresyuhan niya. Kay ang sakramento dili na pwedeng bayran. Ha? Ang kanang sakramento kung kasabot pa lang ning uban mga dili Katoliko, unsa ning sakramento? Ingon gani kag sakramento higala, grasya kana nga gikan sa Dios nga iyang gihatag sa tao. O mao na higala. Unya karon, kung ingon ka ang kasal sakramento, di na pwedeng bayran. Di na pwedeng bayran. Karon pangutana, ngano malagi brad magpakasal mi, nganong bayran man lagi? Mahal pa kayo, ang uban tag 2,000 pa. Uban tag pila pa na. Perti pang mahala. Bayran man lagi. Ang bayran diha mga igsuon ang pari. Ang pari mo'y bayran. Ang pari mo'y bayran ana mga higala. Dili ang iyang pagkasakramento mo'y gibayran nimo ana. Kay di na pwede bayran ang sakramento, kay grasya ka na, gikan ka na sa Ginoo. Yatiman ang kasal sakramento na, busa di na pwedeng bayran. Unya karon brad, nganong na may bayad brad, na ang gani presyo. Ang mass wedding naay presyo. Sa to babayran gyud ay ang gibayran ug ang naay presyo di mga higala, mao ang pari. Gipresyuhan na gyud ang pari naghago ra ba pud na ang pari pag misa diha, no? Ang pari ganin pila ka oras binarog diha humili, no? Misa mao nay atong bayran. Natural nagkinahanglan mga higala ang atong pari ni ana, kay bisan ang mga dili Katoliko nagkinahanglan og halad, nagkinahanglan og kwarta. Mubarog ka ng ilang simbahan wa pa nay kwarta-kwarta. Sa man na Iglesia ni Kristo nagkinahanglan gyud na kwarta. Busa mga higala tigsuki kung tigpaminaw, ang kasal isip sakramento di na pwede bayran. Pero ngano na may bayad brad? Ang pari mo'y gibayran diha mga igsuon. Pari mo'y gibayran kay ang atong pari mga igsuon nagkinahanglan usab og mga halad gikan sa tao. No? Mo na mga igsuon,
Niya brad nganong moingon mo brad way bayad ang kasal nganong gibutang mo diha mas wedding unya duna pay presyo. Ang gipresyohan diha mga higala kung ato ng pailawman ang gipresyohan diha dili ang iyang dili ang kasal mga higala kun dili ang pari mo gibayran diha kay maoy nagsaulog nagsilibrar sa maong kasal maoy gibayran mga igsoon. Unya naa ba na sa Biblia mga higala? Nabanas Biblia kay kanang gibayad natos pari maunay atong suhol nila kay sila may nagsilibrar diha sa kasal maisip na natong suhol mga igsuon sa atong mga pari pero kanang gibayad nimo sa kasal bayad ba yun na sa sakramento sa kasal tubag dili kay ang sakramento mga higala di yun na pwedeng bayran busa kay sakramento man ang kasal dili pwedeng bayran higala hinaot nga masabta ni sa atong mga dili katoliko mga higala. Balikon ko ang gibayran mga igsuon ang pari nga maoy nagsilibrar, maoy nagmisa diha sa imong kasal. Oh, example baron nay pari baron diha nga maoy nagsilibrar sa kasal. Aw ang gibayran diha ang pari. Dili ang sakramentos kasal mo'y bayran kay di na pwede bayran ang sakramentos kasal. Busa kanang gibayad nato mga igsuon, ha bayad kuno diha sa kasal. Dili na bayad sa kasal nga sakramento. Isip sakramento dili kun dili ang bayad diha mga higala mao gayud atong gibayran ang pari o kanang gibayad natos pari mao nay suhol natos pari kay ang pari mga igsoon nagkinahanglan usab og kwarta kinahanglan kwarta kay nga naman tao ra pud na sila do na guna sila itiyan di guna pulos buko-buko di ba kay kung ang atong pari mga igsoon wa pa nay tiyan di na gutomon pero ang atong pari mga igsoon do na man nay tiyan meaning kay do nay tiyan ngita sa nagpagkaon. Muna mga igsoon niya, sigilang tagpamisa, sigilang tagkasal diha, ang pari, sigilang pangasal, sigilang misa diha, kada oras, kada adlaw misa. Labi na sa Domingo, adlaw Domingo, kada oras yun misa. Na kung kanang pari, walay mga halad, walay ibayad na to anak nila, pinagi sa itong mga halad. Unsa man lay kanon anak nila? Ha? Mga matay na lang ng atong mga pari, makyap pa na itong mga pari diha inigmisa, kay walay sud ang ilang tiyan. Muna na kinahanglan igala, nagkinahanglan higala ang atong mga pari ato sa silang hatagan og mga kwarta o kanang gihatag nato nga kwarta mga higala mao nay suhol nato ngatos mga pari nya naa ba nas Biblia naa kayo ato basaw na naa kayo dara unang Timoteo kapitulo 5 versikulo 17 dira atong basahon na naa nas Biblia mga igsoon naa nas Biblia Unang Timoteo kapitulo 5 versikulo 17. Kanang inyong mga comment diha i-send lang yun diha ang comment kay ato ng timbon tubagon ra na nato mga igsoon. Okay? Unang Timoteo 5:17. Unsa may atong mabasa dinhi? Nag-ingon dinhi. Ang mga pangulo sa iglesia nga maoy mudtuman sa ilang katungdanan angay ilhon nga takos sa dubli nga suhol labi na kadtong naghago gayod sa pagwali ug pagtudlo klaro ana kadto ding mga pangulo sa simbahan o sa iglesia matud pa sa ni Apostol Pablo ang mga pangulo sa iglesia di ba ang mga pangulo obispo pare kardinal santo papa di ba mao man na ang mga pangulo sa iglesia nga maoy mutuman sa ilang katungdanan angayan ilhon nga takos sa dubli nga suhol labi na kadtong naghago gayod sa pagwali o pagtudlo. Di ba nagtudlo man ang atong mga pari? Nagtudlo diha sa simbahan pinaagi sa ilang pagwali, nagtudlo ang atong mga pari. Karon pangutana, nag-ingon man dinhi, takos gayod. Takos sa dubli nga suhol. Labaw pa na sa espesyal. Labaw pa na sa espesyal kay di ba moingon man ta na espesyal nga misa. Espesyal nga kasal, nay ordinaryo, labaw pa na sa espesyal. Kay dubling suhol, kung ingon kag dubli, mo ingon kag dubli kung wa pa nay presyo. Gidubli gani, meaning dunag yun ay presyo, dunag yun ay value. Kay mo ingon gani, dara tanawan, ingos Pablo, nga kadtong mga pangulo sa iglesia, takos sa dubling nga suhol. Nganong mo kaingon man kag dubling suhol? Meaning kung ingon kag dunay dubling suhol, dunag yun ay gidublihan. Unya unsa may presyo ana, naag yun ay presyo. Kay di man kamo dubli. Di man kamo ingon dubling suhol kung wala pa nay kantidad.
Naagyo day kantidad. O na labaw pa na sa espesyal nga misa. Kay ang espesyal, mingon man sila ka. Ngano malagi ang kasal dunay espesyal, dunay ordinary. Kani ngano naaman as Biblia. Naaman ko nas Biblia. Nagkatong mga pangulo sa simbahan, sa iglesia nga nagtudlo, nagwali, takos paghatagan sa dubling suhol. Sa to pa kay takos paghatagan sa dubling suhol, meaning dunag yun ni siyay, nasaman, dunag yun ay balor o dunag yun ay kanang ingno na to presyo. Kay gidubli god, meaning kay gidubli, dunag yun ay kantidad. Kaya mahingom din ng laing reliyon, tanawa, ang misa sa Katoliko, dunag yun kantidad. Natural. Kay naamang yun as Biblia nga, atagang kong dubling suhol, meaning kay dubli, meaning dunag yun ay kantidad, kay gidubli god. Nya, naaman as Biblia na, katungdanan ka na nato nga mga membro sa simbahan nga angay gyud tang muhatag og suhol sa ato ang pari. Nya kanang suhol sa pari mga higala mao nang atong mga halad panahon sa kung naay kasal o mingon tag pilay bayad sa kasal aw dili ang kasal nga sakramento mo gibayran diha. Ambot pasabot niya na ang pari ba bayran ang pari. Kay naa din as Biblia unang Timoteo 5:17 nga ang kadtong nangalagad sa simbahan, kadtong nagwali, kadtong nagtudlo, ang atong mga pari nagtudlo man na. Nagtudlo ng atong mga pari. Panahon sa misa nagtudlo ang atong mga pari. Gitudloan niya ang mga manimbahay, mauni ang doktrina sa simbahang Katoliko. Takos gayud kita muhatag og dubling suhol. Dubli meaning naa gyud ay kantidad. Kay gidubli gud, madubli ka nang wa nay kantidad. Mao na mga igsoon. Karon balikon ko, ang kasal duna bay bayad, tubag ang kasal walay bayad, isip sakramento. Ang misa duna bay bayad, ang misa walay bayad, isip sakramento. Walay bayad. Ang bunyag duna bay bayad, walay bayad ang bunyag, isip sakramento. Kay nga naman ang sakramento di na pwedeng bayran, higala, di na pwedeng bayran. Mao na mga igsoon, balikon ko, ang atong mga higalang dili Katoliko wa gyud kasabot niini. Doon na kuno'y bayad ang kasal, doon na kuno'y bayad ang pamisa, doon na kuno'y bayad ang bunyag. Sa tinud-anay mga higala, dili ang bunyag nga sakramento mo'y gibayran diha, kundili ang kahago. Ang pari, mga igsuon, mao'y angay bayran. O kanang gibayad na tos pari, maunay isip suhol masamaong pari, nga mo'y nagmisa diha. Kay naa din sa Biblia, unang Timoteo 5:17, nga kadtong mga pangulo sa iglesia, kadtong mga leader sa simbahan nga nagwali, nagtudlo, takos gyud paghatagan og dubling suhol. Ada tanawaran na gyud kantidad gyud, na gyud kantidad kay dublihon mang suhol. Mubdubli ka kag suhol wa pay kantidad. Na gyud ni kantidad. Alas 11. Muna mga 5. Naa na mga igsuon, no? Klaro kayo mga higala nga naa gyud ay dubling suhol. Muna mga igsuon. Unya, doon na pailain mga higala kining atong mga mingon sila nga ngano man brad. Kung wala pa nay bayad ang misa brad, nganong doon na man ay resibo. Na ako no'y resibo mga igsuon. Resibuhan ka pilay imong nabayran sa misa. Nabayran sa lubong. Mingon na sila nga mangilad man ka Carlo, klaro man yun ang bayran yun ang inyong misa. No, kay kung doon na kay pamisahan nga patay, muagi jud kag opisina, bayran yun na. Balikon ko, balik-balik ra gihapon tagtubag ana. Ang gibayran lagi diha mga higala, mao lagi ang pari nga mao'y nagmisa diha sa patayng lawas sa imong higala, patayng lawas sa imong mahal sa kinabuhi. Ang pari magibayra diha, pero giingon lang diha nga pilay bayad sa misa kay mao na mo ginaanda nato. No? Mao na mo gina sa unahuna sa tao, pilay bayad sa misa brad. Sister, 2,000 o 1,500 baron. Diri sa among parokya murag 1,500 raman bayad sa pamisa diri. Mingo sa pila may bayad sa pamisa brad? Mo naman ay naandan ko sa nahuna sa tao nga ang bayad sa misa pila brad? 1,500. Pero sa kung atong lakturon pagkasulti wa nay bayad jud ang pamisa kay nga naman sakramento kana higala. Sakramento kana ang gibayran nimo ana ang pari nga maoy nagselebrar sa misa mga higala. Mo'y nag-celebrate sa misa sa imong mahal sa kinabuhi. Ang pari mo gibayran diha, pero mao na magunay atong naandan. Mao na magunay atong mindset ba? Nga brad, pilay bayad sa pamisa? 1,500 ra? Resibuhan din ka.
Oh, mao man ay naandan sa ato ang hunahuna, pero lagtod pagkasulti higala mga tagsuki kong tigpaminaw. Mga igsuon kong mga Katoliko, lagtod pagkasulti ang pamisa isip sakramento wa gyud nay bayad ha. Mo gyud isod sa inyong hunahuna, wa gyud nay bayad. Mao lag gyud naandan nato. Kay laihit man kayo gud bati man gyud ingon ta pilay bayad sa pari. Di ba lain kayo, di ba? Mo na ginana na napilay bayad sa misa, sister. Sa mingo sa 1.5. O pero lagtod pagkasulti ang gibayran gyud diha ang pari gyud. Kay kung direksoon magunotog sulti pila may bayad sa pari, sister. Mura mo gug nagpabayad ang pari. Mura bati kay paminawon, di ba? Mura sa likuot ka ba pila may pabayad sa pari, sister. Mura mo gug nagpabayad ang pari. No? Mo na ginana na andan na sa tungunahon na moingon lang ta nga pilay bayad sa pamisa. Pilay bayad sa misas patay. Pero lagto pagkasulti ang gibayran diha ang pare nga maoy magmisa sa imong mahal sa kinabuhi. Nakuha ninyo mga igsoon, inana na siya mga higala. Inana na kay naa din na sa Biblia. Kunya ngano naman ay resibo? Resibuhan man na. Depende man na siya. Kung magay resibo, resibuhan ka. No? Pero kanang resibo mga higala, gingon ana lagi na nga gibutangan na siya resibo kay pamatuod nga nabayran nimo. Dili gyud ang pamisa isip sakramento mo gibayran mo diha higala. Mo na itiman unya moingon din sila. Kining mga Katoliko ba ang ilang bunyag naasay bayad. Nya do na pay espesyal, do na pay ordinary. Mura kunog ingnon nato kanang siupaw bitaw. Nga do na espesyal nga siupaw, do na pay espesyal nga do na pay ordinary nga siupaw. Sa to pa barian jud ay kay do na espesyal. Dunay espesyal, unsa man ang espesyal, di ba? Kanang dako-dako na nga hatag. Kay kana di, mingon may mangutanam ng pari, unsa man ni sister? Kuan ni father, pabunyagan ni na father. Nya espesyal ni gabunyag. Di ba? Mingon siya espesyal. Sa to padaan dako gyud ang bayad yun kay espesyal man ang abunyag. Nya ang ordinaryo ra di ay father. Diri lang mo skilid. Tanawara. Na gyud di ay bayad. Dako gyud ang bayad kay espesyal man. Maigsuon timan-an nato ang espesyal diha mga higala dili ang sakramento. No, ma-espesyal man ma-ordinary, maura gihapon kanang sakramento ha. Dili kay espesyal man ni labaw-labaw ni nga klase nga sakramento da. Kini ordinaryo ra man ni pobre ra man ang taon ang nagpabunyag. Gamay-gamay ra ni nga sakramento. Dili ingon ana ang Dios mga higala. Dili ingon ana ang Dios. Dato man ang nagpabunyag ug mapobre man ang nagpabunyag. Ang ilang nadawat nga bunyag maura gihapon mga igsoon. Kay sa bunyag, sa sakramentos bunyag, walay espesyal, walay ordinary. Ang bunyag isip sakramento, walay espesyal, walay ordinary. Sakramento ra gihapon na mga higala. Nya ngano na may espesyal brad? Espesyal nga bunyag. Ang gitawag diyag espesyal, dili ang sakramentos bunyag. Kay kanang sakramentos bunyag, kanunay ginang standard. Standard na sa daan, di na pwede mausap-usap. Doon ay ang bunyag, pwede mahimong espesyal, pwede mahimong ordinaryo. Dili, ang bunyag, isip sakramento, standard na daan. Sakramento na ginadaan. Nya, nganong gitawag mo nag-espesyal nga bunyag? Kay gitawag na siya espesyal mga higala, dili ang iyang pagkasakramento mo espesyal diha. Kung dili, ang kanang adlawang, mo ni gitawag og espesyal. Ang adlaw ba, example baron, kanang Domingo. Kanang Domingo, mo magyunay sagaran nga mga parokya igbubunyag yun sa mga bata. Kanang adlong Domingo dagang mga magpabunyag diha. Ordinaryo ra na siya mga higala. Ordinaryo na. Pero kung ikaw ra gyud ang gibunyagan diha, ikaw ra usa. Samaan ang Sabado, Biyernes, ikaw ra gibunyagan diha. Muhangyo ka sa opisina nga magpabunyag ko sister sa akong anak. Nya kinsa mang pare available ani sister, moingon siya si Father. Si Father baron, Father Mike. Siya ay muhandol ani sister Sabado. Dili na nako siya isabay sister sa Domingo kanang daghang bunyagan. Sige. Nya espesyal ni sister espesyal gyud kay ikaw ra may gibunyagan nang higayuna. Mo ni gitawag siya espesyal. Kay kanang higayuna nga Sabado dili man ta na mo ting bunyag. Ang ting bunyag sa Domingo man gyud na. Ikahuman sa misa ting bunyag na ang Domingo daghan kay mga bata ding bunyagan. Daghan kayo. Mo na mga higala kanang Sabado dili man gyud nating bunyag. Muna kay nihangyo ka sa opisina nga sister magpabunyag ko sa akong anak kanilang Sabado. Niya kinsa mang pare nga available ani sister. Atoy butang si Father Mike. Si Father Mike sister mo available ani siya mo bunyag sister. Siya mo bunyag. Sa to pa espesyal
special sister o special ni kay Sabado man. Ikaw kamo ra may gi exclusive ra mamuani, kamo ra may gibunyagan diring dapita, wala pa may laing makasagol ani, ikaw kamo ra gyud ang bunyagan. O sato pa kana siyang adlaw special kay ngano man ang imo rang anak mo gibunyagan ang higayuna. Kay kung imong isabay sa Domingo pirting daghanang gibunyagan kana ordinaryo ra na. Karon kung Sabado dunay walay nakasagol exclusive ra kayo. Ang imo rang anak mo gibunyagan diha. Mo ni gitawag og espesyal. Ang naka-espesyal ana kay tungod kay exclusive ra kayo, ikaw ra gyud ang nabunyag, ikaw ra gyud ang nagpabunyag anang higayuna. Mo ni say gitawag og espesyal nga bunyag. Pero ang sakramento ba nga bunyag mo igigingan lag espesyal, ang tubag dili. Kay ang kanang sakramento sa bunyag sa iyang pagkasakramento standard na nadaan. Mingong gikag standard na nadaan, dili na pwedeng mausap, pwedeng mahimong espesyal, pwede sad mahimong ordinary. Dili na pwede. Kanang bunyag isip sakramento standard na nadaan. Sakramento na gyud na. Sa to pa madato man nga magpabunyag og mapobre, ang ilang nadawat maura gyud sakramento ra gyud sa bunyag ang ilang nadawat. Kung unsay nadawat kung ang usa ka dato magpabunyag, espesyal kayo ni nga bunyag kontra sa pobre nga nagpabunyag, ordinaryo lang, ang nadawat sa dato maura gyud ang nadawat sa maong pobre. Kay ang sakramento mga higala dili na nimo pwedeng usbon-usbon, pwede mahimong espesyal, pwede mahimong ubos-ubos sa espesyal, di na pwede. Nya nganong gitawag mo nag-espesyal ang bunyag? Kay tungod kay kanang adlaw kamura may nagpabunyag anang higayuna, exclusive ra man kayo. Mo ni gitawag siya espesyal. Espesyal aning bunyagaw kay nga naman na wa gyud nakasagol o inana ba? Espesyal aning bunyagaw wa gyud nakasagol. Siya ra gyud ang kinira gyud tong bataa mo ra gyud gibunyagan aning higayuna. O mo ni gitawag siya espesyal kayo ning bunyaga ba, klaro kayo? Kay kung imo nang isabay sa Domingo, pirti mang daghanang bunyagan sa simbahan ana. Pirting daghanang pangbunyagan sa simbahan ana kanang Domingo. Adi na espesyal. Ordinary ra na kabunyag. O kabantay mo ana. Suway mo sa mga parokya matag adlawng Domingo, pirting daghanang bunyagan diha nga mga bata. Ordinary na nga bunyag. Pero kung ani ka pabunyag sa Biyernes, Sabado, nya exclusive ra kaayo, matawag na siya special kay ning bunyaga o kay kini ra yung bataa mo oy gibunyagan aning higayuna. Why nakasagol? Special kay ning bunyaga. Oh, special mo ni gingan lag special. Nya karon pangutana, ang bayad ana brad dako-dako masad brad. Oh, dako-dako gyud kay mao ra may giko ang pare. Kay ang samot na ang pare nga gahandol, ang gahandol sa mong pare, mao na gitawag og dako-dako sa nang bayara kay ngano man special man gyud na. Special man gyud na. Ikaw ra man gyud ang gituyuan sa pare ana. Ikaw ra man gyud ang gituyuan gihandulan sa pare ana mga higala. Dako-dako gyud. Nya naa ba nas Biblia nga kung doon na kay special ay doon na kay kanang hangyo sa pare, kanang imuha ra yung kanang exclusive ra kayo, angay bagyod na special gyud na ihatag nimo sa pare. Naa gyud oy. Naa gyud basahon natos Biblia bi wa ba joy special nga halad. Naa oy. Special nga hatag sa kwarta naa gyud special. Mingon kag special mga higara sa ato pa doon na gyud ay mga ordinaryo lang. O doon na gyud dili special nga hatag sa kwarta. Pero na ba nas Biblia? Naa sa nas Biblia oy. Naa na sa Old Testament. Gibansay na jud na sa Old Testament mga higala nga doon na gyud mga special jud nga mga hatag. Daraha ato masahon na Leviticus 27:1 dara halad. Ang title ani mga igsuon mga halad. Gingon nini ang Ginoo miingon kang Moses ingna ang mga Israelita nga kun may maghimo og espesyal nga panaad nga usa ka tawo ngadtos Ginoo, ang tumbas nga bili sa tawo mao ang musunod. Oh, klaro kay mga higala. Naa gyud ay mga espesyal nga halad sa kwarta. Oh, niya kanang gihatag nato sa pare. Mao man na atong gihatag sa pare. Kung do na naa gyud ay espesyal nga hatag sa kwarta mga higala dara. Ang Ginoo mingon kang Moises ingna ang mga Israelita nga kun may maghimo og espesyal nga panaad nga sa usa ka tawo ngadto sa Ginoo, ang tumbas nga bili sa tawo mao ang musunod. Oh, sa ato pa di mga higala naa gyud ay espesyal nga halad. No? Naa gyud ay nya mingon kag halad mga igsuon away lain.
kwarta gyud, halad kwarta. Nya nabay espesyal, naa gyud, litra po litra gyud mga higala, naa gyud espesyal oh. Ang Ginoo mingon kang Moises ingna ang mga Israelita nga kung may maghimo og espesyal nga panaad nga usa ka tawo, tanawa, naa gyud ay espesyal nga panaad. Nya kung naa kay espesyal nga panaad, do na sa kay espesyal nga halad. Kay naman kay espesyal nga panaad o hatagan sa nanimog halad ang pari sa espesyal pod nga halad. Sa to pa kay dunay espesyal nga halad, meaning do na gyud ordinary. Do na gyud ubos-ubos o na gyud ordinary nga halad lang mga igsoon. Kung do na kay espesyal nga panaad. Tanawa ra, naa gyud sa Biblia mga higala. Mo na balikon ko mga igsoon. Ang halad ay ang bunyag, ang kasal, ang pamisa sa iyang sakramento wala gyud nay bayad. Libre na kanang giwali sa pari, kanang pagpakumpisal, kanang pa-blessing, kanang blessing diha mga igsoon isip sakramento wala gyud na siya bayad higala. Kanang kwarta nga imong ihatag sa pari dili na bayad sa kasal, di na bayad sa blessing. Bayad ra na sa pari. Kay kanang gibayad na to sa pari, mahug nagsuhol na sa pari. Nga mo'y naghandol diha mga higala. No? Mo na mga igsoon, kanang giwalis pari, gipabayran matana. Kaming Katoliko, do ako Katoliko man ko. Kay kung kanang pamisa bayran pa na, hinunoa mga paminawa ganin ninyo mga igsoon panahon sa misa. Ang pari litukong gyud na. Iampo gyud na sa mga pari ang nangamatay. Panahon sa misa, iampo gyud na sa mga pari ang nangamatay. Nya kada oras man misa sa pari, kada oras po na nga iampo ang mga mahal natos kinabuhi. Iampo man as mga pari, kana dimingon ng pari, hinumdumi Ginoo ang tanang nangamatay. Labi nagkadtong nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa kahayag sa pagsudong sa imong naong. Di man kana giampo sa pari ang nangamatay. Nya karon kung doon na pa'y bayad ang pamisa, hagbay na tami paninglas pari ana. Ingnon tamis pari hoy. Dako na kay barayanan nako. Sa kalibo na yung barayanan nimo, Carlo. Kaya nga naman kada misa nako ako og yung iampo ang nangamatay nga apil na to imong mahal sa kinabuhi, bayad eh. Wala mami pang ninglis pari ana. Mo na moingon mi nga ang kanang pamisa isip sakramento di gyud na pwedeng bayran. Kay grasya man na sakramento man na. No? Unya mga igsoon, walay doktrina ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga kanang pamisa ibaligya. Wala man magbaligya ang Santa Iglesia og pamisa. Busa kay di man na baligya meaning di gyud na pwedeng bayran. Di man preso sa kabutang bayran nimo kay gibaligya man. Pero ang misa wala man na ibaligya. Wa gyud na ibayad. Kay di man na baligya. Muna mga igsoon, muna kanang mga walis pari, mga sakramento, wa gyud na sa ibayad, no? Ang ato lang gibayran diha kana lang yung kahago taon sa pari ba. Sa pagbarog, pagmisa, pila ka oras, diskursos pari, mura na atong gibayran diha mga higala. Dili ang sakramento, no? Kay dako ra ba ng sala mga igsoon? Kanang sakramento, kanang pamisa bayran na nimo, dako nagsala. Ang sana kanang Simonia. Usa na siya ka bugat nga sala. Kanang mamaligya kag pamisa, mamaligya imo nang ibaligya ng bunyag. Ibaligya na nimong kasal. Kuyaw kay na mga higala. Ang ngana ng sala Simonia. Unsa nang Simonia? Pagbaligya sa mga butang nga mga sagrado. Pagbaligya sa mga sakramento. Pagpalit, imong paliton ang bunyag, paliton nimo ang sakramento, dako kay nagsala mga higala. Nya ang sakramento imong ibaligya, dako kay nagsala. Ang ngana ng sala Simonia mga higala. Papalita ko anang pamisa di mo na pwede paliton ang pamisa. Sama to ni Simon Magos God naa sa Buhat kapitulo 8. Si Simon Magos usa ka salamangkiro. Usa ni siya ka salamangkiro mga higala. Unya dunay mga apostoles si Pedro og si Juan man siguro to. Nga samtang si Simon Mago naa siya samtang nagsalamangka siya mga higala, naa po ni siya nangaayo nga mga masakiton. Daghan pog mga masakiton nga naa ni adto ni Simon
kay magpaayo kay salamangkiro lagi ni siya. Magsikiro man ni siya. Samtang si Pedro o si Juan nag-ayo pod mga masakiton, mga apostoles pa ni Pedro si Juan. Nag-ayo siya mga masakiton. Unya maagian lang sa anino si Pedro moagi. Nya do na bari patay nga gibutang sa kilid nya, maagian lang sa anino ni Pedro ang patay mabuhi. Mabanhaw. Wa pa ganin na ayuhan ni Pedro, ha? Maagian lang, malandungan lang sa anino ni Pedro ang katong patay mabuhi. Mga bakol makalakaw. Maagian lang sa anino ni Pedro. Pero wa pa gyud duulan ni Pedro nga aron ayuhon, maagian pa lang sa anino ni Pedro. Maayo na ang patay, mabuhi ng mabanhaw ng patay ug ang bakol makalakaw. Unya si Simon nga usa ka magsikiro naibog siya. Sa nindot maning gahuma o. Wa sa kuan ning gahuma na. Grabe ni Pedro kay anino lang gani daan ang patay mabanhaw. Wa sa kuan ning gahuma na. Moto iyang giduol si Pedro ug si Juan miingon si Simon nga usa ka salmingkiro nga paliton ko na ang inyong gahom. Hatagi ko anang gahuma, paliton ko na, liman ka na. Ang gahom nga naa ni Pedro sa pag-ayo sa mga masakiton, dili man to gikan ni Pedro. Gikan man to sa ngalan ni Kristo. Kay kung si Pedro moayog masakiton, gamiton man ang nga ni Kristo. Sa ngalan ni Hesukristo, barog ug makalakaw ka. Sa to pagkatong gahom nga naa ni Pedro, dili to kang Pedro mismo. Kang Kristo to, sa ngalan to ni Kristo mo oy hinungdan nganong nabanhaw ang nangamatay. Og si Simon nga usa ka salmangkiro naibog siya. Ningo siya wa sa kuan ning gahumada. Giduon niya si San Pedro ug si San Juan. Mingon ni si Simon nga usa ka salmangkiro, hatagi ko aning gahuma. Bayran ko na. Bisag unsa pa na ka dako. Bisag unsa pa na ka mahal, bayran ko na. Basta naa lang ko anang gahuma nga sama nimo Pedro. Ningon ni si Simon Pedro, aningon ni si Pedro nga usa ka apostoles ni Kristo. Simon nga salamangkiro, nagtuo ka nga mabayran nimo ang gahom sa Ginoo? Dili na nimo mapalit ang gahom sa Ginoo. Di na nimo mabayran ang gahom sa Ginoo, Pedro. Ay Simon. Ningon ni si Simon, ningon ni si Pedro, Simon mago, malaglag ka unta, lakip ang imong salapi. Mabuta ka. Moto si Simon salamangkiro niingon, dili unta mahitabo kanang imong gisulti kanako. Iampo intawon ko ninyo, liman kana, nagpaampo taon si Simon mago. Kay gipalaw man siyang Pedro. Kay gusto ni Simon mago nga usa ka salamangkiro, iyang paliton ang gahom nga naa ni Pedro. Unya giingnan siyang Pedro, gatuo ka Simon, nga imong mapalit, imong mabayran ang gahom sa Ginoo? Dili. Malaglag ka unta Simon. Apil kuyog sa imong salapi. Giingnan di sa ni Pedro, mabuta ka. Kay naghunahuna ka nga imong mapalit ang gahom sa Ginoo. Dili na nimo mapalit, di na nimo mabayran kwarta. Nya usa may mensahe ana mga higala. Ang mensahe nato niana, kung miingon gani kag ari part na gani na sa gahom sa Dios, grasya gani sa Ginoo, di gyud na nimo pwedeng bayran. Di na pwede nimong bayran og imong paliton. Kay gahom gud na gikan sa Ginoo, grasya gud na nga gikan sa Ginoo, di na nimo pwedeng mabayran higala. Ingon ana usab ang sitwasyon. Ingon ana usab ang kanang sitwasyon sa pamisa kanang bunyag kasal. Di na nimo pwedeng bayran, di na pwede nimong mapalit kay sakramento kana higala. Sakramento kana. Sakramento na. Mo na mga igsuon kay ato naman ang gipasabot kay wa man day bayad ning kasal, wa man ni bayad ang bunyag, wa ni bayad ang pamisa, isip sakramento, dili gyud na nimo pwedeng mabayran. Di na pwede nimo mabayran. Kung doon naman gani, mingon sila nga, bayad man brad, kay na may presyo. Ang gipresyohan diha, ang pari. Para na sa pari. Kanang presyo diha sa pari na. No? Pari ang gipresyohan, ana. Dili ang sakramento. Hinaot nga masabta ni sa itong mga higala nga mga dili katoliko. Kay grabe kayo ni sila muatake sa simbahang katoliko. Ilag yung ipatuos mga inosinteng katoliko nga gipanapian kuno mi. Wa may panapi sa among simbahan.
Wa mi panapiis sa among simbahan. Amo nang kabubuton nga muhatag mi, muhalad mi sa among pari. Amo nang kabubuton. Kay ang among pari mga igsuon nga mooy nagtudlo, nagwali diha sa suod sa simbahan, takos gud na silang paghahatagan og suhol. Kanang mga halad sa mga tao nga naa sa amuang, kanang mga halad sa manimbahay, kanang mga baya, kanang mga pamisa na ay kwarta, bunyag, hatag yung kag kwarta diha, maunay suhol, maunay isip suhol na mga tos pari. Kaya nga naman, kay ang pari na kinahanglan po nagkwarta, kay nga naman gutumon po na among pari. So ay kununan yung pastor, ayaw kuno mo paghala diha 10%, di ba? Kanang mga laing reliyon, doon naman sa 10%. Sige, suway kuno mo, ayaw mo paghalad anang ikapo ninyo. Tanawon ta, kaninyong pastor, di ba na magdaot? Di na gyud na muwali, kay nga naman ang tiyan wa isod. Gakutoy ang tiyan. Mo na matag relihiyon mga higala nagkinahanglan yung kwarta. Kaya nga naman kung di na nato, kung di ta muhalad og kwartas mga pare, usa may likan ons pare. Dili ba pulos buko-buko ang among pare, do na ra ba sa nitiyan? Usa malikan ulang pare. Unya unsa may ibayad sa suga? Unya kung maguba na barong ang lingkuranan, usa malay ipalit og lingkuranan. Be. Nya ang sutana sa pare, pirti ng gubaa, nya asa may ipalit og sutana? Wala na ipalit og sutana. Unya kana mga bayad sa kuryente sa simbahan, kadaghan dihag mga suga sa simbahan, electric pan. Unya gatuo kag gilibre na, wala na ilibre oy. Libre ka na, ilibre ka na sa biko. Wala na ilibre. Bayran ka na, nya asa may ibayad sa parian na kung naay bill sa suga. Di ba? Mao na mga igsuon nagkinahanglan yun ang among simbahan og mga halad sa mga tao. Og kanang halad sa tao mga igsuon mao nay suhol na mo ngatos mga pari. Mao na. Nya manaway mo sa mong pari mingon mo gipanapian mi, wala mi panapii sa mong pari oy. Amo nang kabubuton nga muhalad mi sa simbahan. Ngano muhalad man mi sa simbahan kay nahigugma mi ngadto sa among simbahan. Kay kung tinuod ka nahigugma sa simbahan Katoliko, suportahi ang simbahan. Sa unsang pamaagis pagsuporta kung wa kay kwarta, aw mo suporta ka sa simbahan pinaagi sa imong time, sa imong oras. Mga lagad kas parokya, muapil barong kag organisasyon, mutabang barong kas pagwali, sama sa akong gibuhat karon. Sama sa akong gibuhat karon, mo propagit ka, mo propaganda ka sa atong doktrina sa simbahan Katoliko. Nakatabang na ka sa simbahan na, bisag wa ka muhalad og kwarta. Mo na mga igsuon, kinahanglan katungdanan gyud sa usa ka Kristohanong Katoliko, katungdanan na nato ha, nga muhalad og mutabang gyud ta sa atong parokya. Nya unsa may pamaagi na to brad, pagtabang sa atong parokya, muhalad kag kwarta. Malala makapalit kag makatabang-tabang kag palit og halublak diha. Oh, kabilya diha mga igsoon kung doon na bay roy guba sa simbahan. Nya wa mo koy kwarta brad, pobre mataong ko brad. Oh, pwede sad ka makatabang sa simbahan pinaagi sa imong oras. Unsa man ang oras brad? Mangalagad ka. Mangalagad ka sa simbahan, moapil barog kag organisasyon, mutabang kag kanang mga pagwalis, mga inosinteng Katoliko, muwali ka ngadtos mga wala pa kaila og Ginoo, kaila og Dios, tabang ka. Sa to pa nakatabang na ka sa simbahan na pinaagi sa imong oras. Unya wa man koy kuan, mutabang barong ka sa simbahan pinaagi sa imong talento. Unsa ba imong talento? Kabaw barong ka mo drawing. Kabaw barong ka mo drawing, kabaw barong ka mo sayaw o tudloan barong na nimo ang mga mandated organization diha sa sayaw. Oh, kaana ba? Time, talent, and treasure. Pwede na nimo matabang sa simbahan. Pero kung dato ka, sobra na kay imong kwarta, ayaw pagtinihik. Ayaw pagtinihik. Ipaambit po na ang imong sobra nga kwarta diha sa simbahan. Kay katungdanan ka na nato isip Katolikong Kristohanon nga mutabang ta sa atong parokya. Mao na mga igsuon, kay kitang mga manimbahay, kitang mga Katoliko nga manimbahay, naatay katungdanan sa paghatag sa atong mga leader sa simbahan. Dubli pa man gani, dubling suhol, di ba? Unang Timoteo 5:17, kadtong mga pangulo sa iglesia nga nagtudlo, nagwali, takos gayud kita muhatag og dubling suhol sa mga pangulo sa iglesia. Saan ang pangulo sa iglesia? Leader diha sa simbahang Katoliko.
way lain mauna ang pari, obispo, kardinal, santo papa. Mao ni mga leader sa ato ang iglesia. Mao na mga igsoon may takos na atay katungdanan sa pagtabang sa atong mga pari. Mao na wata pa napii sa atong mga pari, mga higala. Wata pa napii ato gyud nang pagbuot nga mohalad tag kwarta sa ato ang simbahan. Kaya nga naman, kung tinuod kang nahigugma sa simbahan Katoliko, tabangi. Tabangi, kung nato'y sobra-sobrang kwarta diha, ipaambit. Pisik-pisik po ba? Piksi po ang simbahan ba? Piksi po ang simbahan. Doon na ganito ang simbahan, mga higala, pirtin na taong gubaa. No? Kung panahon mag-uwan-uwan, pirting daghanag tuin taon, mga higala. Ang manimbahay, mabasa. Mo na mga igsuon, kung sobra na sa inyong kwarta, kamong mga dato, sobra na ganinyong kwarta, piksi po ang simbahan, oy. No? Ngano man, piksi ang atong simbahan. Ang atong simbahan, mga higala, angay po natong piksan sa atong mga kwarta. Nabartay sobrang nga mga bugas, dado na to ngadto sa parokya. Para na sa atong mga pari. Kay ngano man, nganong imo man ang gibuhat kay nahigugma ka sa simbahan, nahigugma ka sa atong mga pari. Ayo pasagdi ang atong pari magdaot. Magmisa diha gakutoy ang tiyan. No? Mo na mga igsuon ha, naot nga masabtan na nato sa atong mga higala nga mga dili Katoliko o sa mga Katoliko. Naara ninyo, musupak muna na, basta kami, igo lang mi nagpadayag kung unsay barugana sa simbahan. Wala mi panapii sa amo ang simbahan Katoliko. Wag yun mi panapii sa mga pari. Amuan ang kagustuhan nga muhatag mi kwarta ngadto sa among parokya. Ha? Amo nang kagustuhan nga muhatag mi kwarta ngadto sa among mga pari. Wa mi panapian na. Di panapian di kana nga kami may gusto muhatag. Di panapian di kana, wala. Di man na parehas laing reliyon. Ang laing reliyon mo yung gipanapian. Kamu noon mga laing reliyon, manapi, good mo. So, wayin na, nga namingon kong panapi. Tarawa ng inyong mga pastor. Wadto na mga iski-iskin na. Adto nag mga merkado, magdadanag migapon, magwaliwali. Unya, inigwaliwali raban, doon na day sibot. Ha, di ba? Kamu magani manapi, magdamog sibot, damog sobre. Nya, ang inyong ipangayuan, Katoliko rapod. Nya, ang Katoliko rapod inyong dauton. Nya, Katoliko rapod inyong dauton. Ay, Katoliko inyong pangayuan, Katoliko rapod inyong dauton. Di ba? O, be, unsa man, asa mang hostisyana, be? Asa mang hostisyana? Ang mga pastor, adiri, diha sa among iskina, mura kada Bernes masiguro na, daghang kay mga magwali-wali, banos-banos lang, Born Again, Victory Chapel, Baptist. Magwali-wali, magdadag migapon. Unya, kato sa taong ilang mga membro nga mga babae mo, say magpaso-paso atong sibot, unyang lain po tong sobre. Tanawa, ang Katoliko ilang birahan, Katoliko ilang dauton. Ha? Ang Katoliko ilang dauton kay nagsimba kunog mga ribulto, nagludluhod kunog ribulto, dili makatabang. Katoliko mo ilang dauton, pero Katoliko ra pud ang ilang pangayuan. Adto ta mo mangayo sa inyong membro. Adto mo mangayo sa inyong membro, di mo mangayo sa Katoliko. Mangayo mo halad sa Katoliko nya, Katoliko ra pud inyong birahan. Makatarunganon din na. Maayo din na mga higala. Dili na pwede. No, di na pwede. Katoliko ang inyong birahan, Katoliko ang inyong dauton, unya kamo adto pun mo mangayo og halad sa Katoliko. Pwede din na. Asa may hostisyana be? Ne, ano na ako na asa yung hostisyana? Mga pastor nangaburot lang tiyan mga higala. No? Mo na mga igsuon. Ang pastor maoy mabulahan, pastor burot ang tiyan, miyembro alaot. No? Luoy kay membro. Muna mga higala, ang pure good nga nanapi, no, ang kinig yung laing reliyon mo yung nanapi. Tanawa na sila wanha magani na sila sa balay sa kanang mosakay kag bus, kanang mobiyahe barong ka dito barong ka mobiyahe sa Dumanhog adto barong ka sa Badyan. Tanawa na dunay mga batanon nga mga pastor diha mga higala. Mosakay nagbas unya magwali-wali unya magdag sibot. O tanawa, unya dauton ra bang Katoliko? Katoliko mo'y dauton, unya Katoliko ra say pangayuan. Nya pwede din na. O, di na pwede mga higala. Adto mo pangayo sa inyong membro. Kauban na po din yung pagtuo. Ay mo pangayo sa Katoliko. Katoliko inyong dauton, nya Katoliko ra sa inyong pangayuan. Di na pwede, oy. No, mo na mga higala, no?
balikon ko ang bunyag, kasal ug pamisa walay bayad. Kay sakramento na di na pwede bayran. Ang gibayran diha ang pari mo gibayran diha. Kay katungdanan na nato mga igsuon nga ang mga pangulo sa simbahan takos natong paghatagan og dubling suhol. Dubli pa man gani, meaning do na gyud ay kantidad. Do na nay kantidad kay dubli good. Dublihon meaning na gyud ay kantidad kay di man na madubli kung wa pa nay kantidad. Do na gyud na siya value. Karon ang pangutana mga higala. Naa ba na sa Biblia? Naa. Unang Timoteo 5:17. Naa na. Sama sa among gibuhat karon no, kami mga Catholic faith defenders. No, nagdipinsa mi sa simbahan. Nagwali mi sa mga pagtulunan. Atong giwali ang pagtulunan sa simbahan. Dapat gani suportaran pud ta ba? No, dapat suportaran pud ta pero by the way, Ginoo ra jud mag-igo nato ani mga igsoon no. Ang Ginoo lalay mo ganti nato. Pero dapat jud suportaran sad ni ang mga Catholic faith defenders kay dili ra ba pud lalim ang trabaho sad namo. Pagdipinsa sa simbahan, no? Kung dunay mga laing relihiyon mo atake sa simbahan, dipinsahan namo. Dapat suportaran pud ang mga Catholic faith defenders. No? Kay dili lalim ang among trabaho bisag asa aming tapita mo adto dito magwali, magbahatag og mga Catholic Bible study, dapat suportaran. Kini ganing amo kini akong programa daghan pa ni kuwang wa pa ganay ni say mic no mas maayo jud natay mic ba no daghan pa kini kuwang mga igsoon no nakinahanglan pa sa ni sa inyong mga tabang mga igsoon pero kung di mo katabang og kuan mga higala no mga bahing mga sa kwarta tabang nila pud ang akong FB page mga igsoon no paki-like lang mga igsoon sa akong FB page o follow sa akong FB page kanang ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Ang picture niya mga igsoon kanang nasa simbahan sa Roma. No? Ang akong FB page, ang picture niya kanang simbahan sa Roma. No? Katinawan sa pagtuong Katoliko mao nay nga sa akong FB page. Muna nga kamong mga laing reliyon sige mo panaot sa Katoliko nga gapanapian mi wa agyo mi panapi. Kamo gani mo inanapi. Kamo mo inanapi. Pagwali-wali mo sa eskina unya magdadamog sibot. Oh, nya kana gibuhat din sa Katoliko, wa man nabuhat sa Katoliko. Magwali-wali mi sa eskina unya magdamig sibot, wa na buhatan na sa Katoliko. Ang mga laing relihiyon ra. Oh, mo na mga igsoon. Mo na nga ato mga pari. Kung doon na tayo sobra-sobra nga mga bugas, dadon na to sa parokya. Doon na ba tayo sobra-sobrang prutas, dadon na to sa parokya. Ihalad ta sa parokya para ang pari mabulahan ana. Ha? Para mabulahan kay nga naman. Mingom din laing relihiyon tanaw ang pari o puno sa sakyanan. Ang pari nindot kay sanina. Nindot kay pagkaon. Reklamo ni mga pastor, mo ni mga pastor suko kay ni sila sa mga pare. Kay mga pastor luoy man taong kayo sad. Luoy sa kay taong mga pastor. Doon naman sa mga bag-o pang pastor basos. Sakay lang taog chinilas. Sakay lang chinilas. Pero ang atong mga pare nindot kay sakyanan, nindot kay sanina, nindot kay higdaanan. Oh, sige sila pamantay sa atong mga pare mga higala. Nindot kay mga pagkaon, daghan kay prutas sa kumbento. Ngano man na? Di mo kabuot nga nung ingunaan na mong pari. Kaya nga naman, kay tungod sa kadaghan sa Katoliko, daghan pong mga Katolikong mahigugmaon sa among mga pari. Tungod sa kadaghan sa Katoliko, daghan pong Katoliko nga nahigugma sa among simbahan. Muna kay nahigugma sa simbahan, daghan po nga mga halad nga ipanghatag sa among mga pari. Kadaghan among Katoliko. Sa kadaghan among Katoliko, daghan kayong nahigugma sa simbahan. Muna nga ang buhato na mo, daghang mga Katolikong mga dato, ang mga pagkaon ipanghatod ngadto sa parokya. Muna nga among pari sa tawag na mabuhong sa mga halas mga tao. Kaya nga naman katumanan ka na sa gingos Biblia. Katumanan na sa gingos Biblia. Asa mabasa Isaiah 61:6. Atong basahon dila na to sa guhon kay kung sa guhon nato ingon niya sila sagsag-ora man ang Carlo, wa man sa Biblia. Sige basahon na to. Mo na imong reklamo ngano among pari nindot kay pagkaon, nindot kay sakyanan, nindot kay sanina, nindot kay higdaanan kay ngano man kay tungod sa kadaghan sa Katoliko daghan pud kaayong nahigugma sa among simbahan. Mo na kay nahigugma sa simbahan ang mga Katoliko unsa may buhaton nang hatag og mga pagkaon. Dunay 5 ka bakid nga bugas ihatag dito sa parokya. Dunay mga prutas, mga saging, mga apple, mga orange gipanghatag dito sa simbahan. Kay tungod sa kadaghan sa Katoliko nya tungod sa kadaghan sa Katoliko daghan pong dato. Una daghan king dato nga mga Katoliko nang hatag dito sa among mga pari.
Mo na mong pari nabuhong sa mga pagkaon, nabuhong sa mga sakyanan, nabuhong sa mga usa pa diha, bugas. Kay nga naman kay natuman ang gihisgutan ni Isayas. Kay doon na din ay tagna mga higala. Gitagna na din ni Isayas. Gitagna ni Isayas ang mga pari. Dara, Isayas 61:6. Ingon ini atong mabasa mga higala. Dara ha? Nag-ingon ini. Apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo. Pari sa Ginoo ha? Nganha kamo sa mga tawo nga alagad sa Dios. Kamong mga pari magpahimulos kamo sa kadato sa kanasuran o magpagarbuhon nga ang ilang mga bahandi mainyo na 5 kaana. Sa ato pa di mga higala katumanan day na sa giingon ni Isayas nga kamong mga pari sa Ginoo magpahimulos mo, makapahimulos mo sa kadato sa kanasuran. Sa ato pa kamong mga pari, pader, kamong mga pari makapahimulos mo sa mga tao nga mga Katoliko. Kamong mga Katolik, kamong mga pari mo na dili mi makareklamo ngano among mga pari nindot kay pagkaon, nindot kaayog sakyanan, nindot kayog higdaanan, nindot kayog sanina. Daghan kay mga pagkaon, prutas, unsa pa diha, pila ka sakong bugas. Kay ngano man, kay naa na jud na gihisgutan sa Biblia mga higala. Naa na jud na sa Biblia. Oh, tanawa na sa Biblia oh. Isaiah 61:6. Atong balik ko basa. Balik ko na to basa ha. Hinihinayo na to. Okay. Mao ni ang pastor masuya ani. Kay nga naman pari man oh. Pari man ang nakabutang di man taon pastor. Loyas mga pastor sa dara. Pastor dara. Paminaw mo mga pastor, mga laing reliyon paminaw mo. Kay suya ra ba kay mo sa mong pari nga daghang mga pagkaon, daghan kay mga halad, daghan kayo nindot kay sakyanan. Oh sige paminaw mo. Oh dara. Apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo. Nganlan kamo sa mga tao nga alagad sa Dios. Magpahimulos kamo sa kadato sa kanasuran o magpagarbuhon nga ang ilang bahandi mainyo na. Klaro ana mga higala. Sa ato pa day mga igsuon, klaro og tataw mga higala nga dili ta kareklamo ngano ang atong mga pari nindot kay mga sudan, nindot kay mga pagkaon, nindot kay sanina. Kay daan na din nagitagna sa Biblia. Matud pa ni propeta Isayas, apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo. Pari, wala mo ingon nga kamo tawgon mo nga mga pastor, dili pastor. Pari gyud mga higala. Dara. Mo ni kaning mga pastor suya kay ni sa atong mga pari. Suya kay ni sila. Dara. Basa na to ha. Apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo. Nganlan kamo sa mga tao nga alagad sa Dios. Unsa di tawag sa mga tao sa atong mga pari? Alagad sa Dios. Pero kini mga laing relihiyon, unsay tawag nila sa atong pari? Iya sayawa, iyas demonyo, pagano nga pari, tan-awa ra. Sa ato pa di mga higala, lahi gyud ay ang pagtan-aw sa mga laing relihiyon ug sa Katoliko. Kay matud pa din sa Biblia nga kamong mga pari sa Ginoo nganlan mo sa mga tao nga alagad sa Dios. Pero para sa mga laing relihiyon ang atong mga pari tawgon nila mga demonyo, mga yawa, 666. Mao na ilang tawag nila mga higala, pero para natong mga alagad sa Ginoo. Unsay tawag nato sa atong mga pari? Basa. Nganlan kamo sa mga tao nga alagad sa Dios. Kanang mga laing reliyon, tao na o unggoy? Tao. Nya ngano mo tawag sa among pari nga alagad sa Dios? Para ninyo, kamo mga laing reliyon. Tao mo dili. Tao. Nya naarbas Biblia nga ang mga tao mutawag sa pari nga alagad sa Dios. Karon, kung kamo mga laing reliyon mutawag mo sa among pari nga alagad sa demonyo, alagad sa yawa, nagpasabot nga di mo tao. Kay ang giingon sa Biblia nga kamong mga pari sa Ginoo nganlan kamo sa mga tao ha, nga mga alagad sa Ginoo. Sa ato pa mga igsoon, mangutana ko sa mga laing reliyon. Kamong mga laing reliyon, Sabadista, Iglesia ni Cristo, Protestante, Baptist, Born Again, Mormon, Saksinuba. Tao mo o unggoy? Tao, brad. Unya, unsa may tawag ninyo sa among pari? Alagad sa Ginoo, alagad sa yawa. Miingon na sila,
alagad sa yawa, brad. Di mo tao. Kay ang giingon sa Biblia, ang mga tao mutawag sa pari nga alagad sa Ginoo. Unya ang inyong tawag sa mong pari, alagad masiyawa. Meaning di mo tao. Kay ang tao di mga igsuon, muingon jud sa pari nga alagad kas Ginoo pader. Alagad kas Ginoo pader. Pero kini mga laing reliyon muingon man ang paris Katoliko pagano. Ang paris Katoliko iya siyawa. Ang paris Katoliko alagad sa demonyo. Lakto pagkasulti kining mga laing reliyon dili din sila tao. Dini sila tao kay ang giingon sa Biblia ang mga tao mutawag sa mga pari alagad sa Ginoo. Mao ni itawag sa mga tao sa pari, alagad sa Ginoo ang mga pari. Pero ang laing reliyon ang itawag nila sa atong pari alagad krus demonyo. Nagpasabot nga kini ding mga laing reliyon di dinhi mga tao. Unsa kani sila di unggoy siguro ni kundi baboy. Mao na mga igsoon. Atong basahon. Kay kani mga laing reliyon mga pastor suya kay ni nga ang atong mga pari kuno nindot og sanina, nindot kay sakyanan, nindot kay higdaanan, nindot kay grillo, nindot kay grillo, nindot pa kuno kay mga pagkaon, natural ka na. Ayo na lang tayo kasuya, pastor. Kay ngano man, kay dili man ta kaguba sa tagna. Kay gitagna naman sa Biblia. Isaya 61:6 pastor, basa kay swito makakag Biblia. Dara basahon na to ha. Apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo, nganlan kamo sa mga taong alagad sa Dios. Kamong mga pari magpahimulos kamo sa kadato sa kanasuran. Tuldok ay ato sang hunungon na kamong mga pari makapahimulos kamo sa kadato sa kanasuran. Mao na mga igsuon ang among mga pari nakapahimulos sa kadato sa mga Katoliko. No? Kay ang naman sa tanang kanasuran ang Katoliko. Bisag asa kang nasod naa naman gyud Katoliko. Karon mga igsuon, mao na ang among pari nakapahimulos sa kadato sa Katoliko. Mao na daghang mga Katoliko nga dato. Mo na ang mga Katoliko nga mga dato muhalag gyud nagkwarta dito sa among parokya. Mabulahan ang among pari ana, dunay mga dato nga nindot kay mga pagkaon, mga sobra-sobrang pagkaon, ilang ihalad ngadto sa parokya. Mga prutas ipanghalad nila ngadto sa parokya. Mo na ang among pari nabuhong hinuon sa mga kadato sa tao. Nya naa sa Biblia na kamong mga pari makapahimulos kamo sa kadato sa kanasuran. Dunay mga Katoliko nga nahigugmas mga pari, hatagag sakyanan. Di ba? Hatagag sakyanan. Pang service. Service para service, bisig asa misa. Service na para sa misa sa pari. Nya unsa pa gingon diri? Og magpagarbuhon ang ilang bahandi mainyo na. Di man kana ang mga bahandi sa mga membro sa Katoliko makapahimos ang among mga pari. Naagyo des Biblia Nagyo di ay mo ni mga laing reliyon. Suya kay sila sa Katoliko. Suya kay na sila sa Katoliko. Mo na nga daghan karon nga mga membro sa Katoliko nga nang layat na sa simbahan Katoliko. Daghan na kayong mga Katoliko na mahawa na sa tong simbahan kay gusto sila magtukod og simbahan. Kay gusto pud sila nga magpari-pari. No, gusto pud sila nga magpastor-pastor para naapod sila kwarta. Mo na mga laing reliyon, kabantay mo mga igsuon. Dirahan jud na nilang Katoliko. Kay gusto sila makailog sila membro. Para katong mga mailog nilang mga membro ay ila tong panapian. Mo na nga sila po'y mabuhong sa halad sa mga membro. Mo na mga igsuon. Pero kitang mga Katoliko, dili ta mabalaka bisag pila pa na kabuok Katoliko nga makabig anang mga laing reliyon. Kay dili nakatandog sa 1.3 o 1.3 billion kay mga Katoliko. Watay problema na mingon din mga sabadista. Daghan na kayong Katoliko ang among nabautismuhan. Daghan na kayong Katoliko among nabautismuhan, nagsabadista na. Wa gyud mi problema ana, brad. Bisag daghan pa mog mga Katolikong nakabig diha. Wa gyud nay problema sa amo. Kay pirting daghan sa Katoliko, brad. 1.2 billion ka mga Katoliko tibuok kalibutan. Kontra anang inyong nakabig pirtirang gamaya. Di may problema ana. Di ba? Nya daghan man pud kayong mga laing reliyon nga namalik na pud sa Katoliko. Di man gani basta-basta kay mga pastor gyud. Sama ni Brad Rosby Bayutas Alihabo, usa ka pastors born again. Dili basta-basta pastor just born again. Nagkatoliko si Nuwidura. Nuwidura usa ka pastor protestante. Dili basta-basta. Ang among nakabig pastor gyud. May ganin ang inyong nakabig membro ra man sa Katoliko, nya ang nakabig pag yun ninyo wa pag yutoon. Mga Katoliko man ang way simba-simba, bisag tagnaon pa na nato. Kanang nabunyagan sa mga iglesia ni Kristo, kanang nabautismuhan sa mga sabadista, bisag tagnaon pa na nato. Tuod bitaw Katoliko na, pero Katoliko lang sa ngalan.
Katoliko lang nagpasinaw sa lubot pero pangutan-o na nimo ani simba-simba lagi tuo lang. Kanang nangakabig sa mga sabadista wa man simba-simbang mga Katoliko. Mo nang nailad. Oh, pero ang amo og yung nakabig oh. Kini gyud nibalig jud sa Katoliko, pastor gyud. Naagyoy alam sa Biblia, pastor. Si Noe Dura nagkatoliko na. Nagkatoliko na, preacher na sa Katoliko. Si Rosby Bayutas Alihabo, o sana siya ka youth sa pastor nga born again. Si Makong Mangyaw, o sana siya ka pastor sa Victory Chapel, nagkatoliko na. Si Paul Alima, o sa man si Paul Alima, ansyano sa Saksi ni Huba. Dili basta-basta, uy. Dili basta-basta, pero ang nakabig sa mga laing reliyon, oy, mga membro raman na, mga Katoliko raman ng mga sugarol, Katoliko raman ng mga palahubog, mga Katoliko raman ng way simba-simba, oy, pero amo ang nakabig na mo, mga pastor yun. Dito sa gawa, si Dr. Skathan, di basta-basta, kay doktor yun, doktor sa Expert Diyos Bible, no, Dr. Skathan. Daghan kayo mga igsuon, oy. Daghan na kayo mga protestante nga nagpamimbro na sa Katoliko kay nahibaw na sila sa kamatuuran. Kining mga laing reliyon nga wa pa magpamimbro sa Katoliko, bulag pa na sila sa kamatuuran higala. Mo na mga igsuon, balikon ko ang bunyag walay bayad kay sakramento na kanang giwali sa pari walay bayad. Pero ato lang pud sila hatagan og suhol mo nang atong mga halad. No? Kay naa na sa 2 Korinto 11:7-8 atong basahon. 2 Korinto 11:7-8 atong basahon. Wala ako magpasuhol kaninyo sa akong pagwalis maayong balita sa Dios. O matod pag Pablo, wala ako magpasuhol kaninyo sa akong pagwalis maayong balita sa Dios. Ato pa kanang giwali ni Apostol Pablo nga maayong balita, good news. Wa magpasuhol sa Pablo ana. Pero ningos Pablo, apan sa mga nag-alagad sa iglesia, sa tapan nag-alagad sa simbahan, nangayo akog suporta nga kwarta. Di man kana aron makapadayon ko sa pag-alagad. Oh, tanawa nakita ninyo? Kana ding giwali ni Apostol Pablo, example na nato ha. Para masabtan sa mga laing reliyon, kana ding giwali ni Pablo nga maayong balita, good news. Wala na'y bayad. Way suhol ana, wa nay suhol, libre na. May balita ko nagikan ko sa Ginoo. Pero ningo po si Pablo, pero nangayo kog suporta nga kwarta sa nag-alagad sa simbahan. Sa ta pa suportaran sa dina nato sila kwarta kanang mga magwali sa simbahan, no? Kanang mga pari, suportahan sa dina nato sila kwarta para makapadayon sila sa pagpangalagad. Mao na nga itong mga pari, syaro naman po di ninyo masabtan ba? Kanang giwalis pari, may balita, kanang misas pari, sakramento, anay bayad, libre na. Pero angay po nato silang suhulan, suportahan sa nato kwarta, para makapadayon sila sa pagpangalagad. Nya di pa mo kasabot ana, kasimpura masabton ana, oy. No? Sayern ra kay na mga igsoon, sayern ra kay na sabton. Nya, unsa pay lain? Atong basahon, unang Korinto 9:13-14. Nya, atong basahon, unang Korinto 9:13-14. Ingon niya itong mabasa higala. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo o kadtong nag-alagad dito sa laran may bahin sa halad. Sa mao usab nga pagi ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwalis maayong balita magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. Klaro ana mga igsoon. Syaro naman po di inyo masabtan kabisaya nining Biblia akong gibasa. Okay, atong hinahinayon ha, atong hinahinayon. Hinahinayon atong basa para matuhog sa atong mga higala. Sa walay duha-duha, ay gyud mog duha-duha pastor, ay gyud mog duha-duha. Kay mato pa Pablo sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo. Be, unsa may bisaya ng templo, di ba simbahan? Sa tupad kadto ding nangalagad sa simbahan, diha pud mabuhi, diha pud sila magkakuhag pagkaon sa templo pod. But pasabot kanang mga pari, diha man na nangalagad sa parokya, di ba? Diha man na nangalagad sa templo, diha man na nangalagad sa simbahan ang atong mga pari. Diha pud na sila mukuha og mga pagkaon, pinaagis mga halad sa mga membro. Kay naam din as Biblia nga kadtong nag-alagad sa templo, nagakuha sa ilang pagkaon gikan sa templo.
O mo na nga itong mga pari, kay nangalagad man sila diha sa simbahan sa matag parokya, diha pod sila makakaon sa mga, diha pod sila magkuha og mga pagkaon. Sa unsang pamagi, pinaagis mga halad sa mga tao. Ang tao baron maghalad baron og prutas, muhalad baron og usa ka bakid nga bugas. Diha pod sila makakaon ang pari. Pinaagis mga halad sa tao. Pero kung ang mga tao pod mga tihik kayo, tihik, igo lang tambong misa, way halad-halad, doy kay atong pari, magdaot atong mga pari. O nya, atong tiwas og basa. O kadtong nag-alagad dito sa halaran, may bahin sa halad. O kadto ding nag-alagad pod sa halaran, sa altar, aw naputo sila'y bahin sa halad. Mingog kay bahin, kwarta gyud ni, nagyoy bahin. Muna ka ng pari, nagyoy na bahin, nagbahinan gyud na sad sila. O, unya 14. Sa mauusab nga paagi, ang Ginoo nagbuot. Kinsa day nagbuot? Ang Ginoo. Di gyud ang Katoliko mo'y nagbuot ani ha. Dili ang Santo Papa mo'y nagbuot ani. Ang Ginoo gyud. Na kinsa man ka mo supak sa pagbuot sa Ginoo. Oh, imo ding sapakon ang pagbuot sa Ginoo. Oh, sa mauusab nga paagi, ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa maayong balita magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. Kasayern ana sabton higala nga kadtong di ay nagwali sa maayong balita diha usab sila magkuha og panginabuhi. Sa to pagka panginabuhi diha gyud ka mabuhi, diha ka makakaon. Mao na mga igsuon nga kanang mga pari, mga igsuon, kung inyo nang imbitaron ninyo blessing sa inyong balay, hatagi po na ninyo og stipend. Sa nang stipend, hatagi po na siya kwarta ba, isip halad. Oh, pero kung doon ay pari nga dili mo dawat, okay ra sad na. Ibalik ra sad sa bulsa. Pero doon na ako nabiliban nga pari, di na ako isulti ha. Diri sa mo ang parokya, na ako nabiliban niya. Amigo na nako nga pari unya. Giimbitar siya, giimbitar doon ay amigo na ako nga nitawag ba. Nga Brad, naman kay amigong pari Brad Carlo, paliho ko Brad kanang magpa-blessing mi Brad diri sa Bulacau. Dato to ay dili blessing mahiyalakwan nito kanang dihog sa masakiton. Naanay nagpinal mga igsoon ba na masakiton ba? Namatayo na dihugan ba? Yan ako amigong pari mo tay madali-dali nako. Kay dito sa pardo mga higala gibalibaran man sila kay busy man ang pari. Moto nitawag ang akong amigo nya moto na ko'y amigo nga pari sad akong gi-contact. Ni okay man si father, dila na ako nganlan ha. Moto kay ni okay man si father, ni adto des father. Nya dato man di kay ito mga higala. Gi-stipend siya, giatagan sa kwarta nga dako-dako gyud. Nya gipadad-an pa siya mga pagkaon, mga cake, mga unsa pa dito. Kay dato man di kayo. Unsay gibuhat sa akong amigong pari, wa gyud niya dawata ang kwarta. Giinan pa gani siya pati dawata lang padir oh. Panggasolina lang wa gyud dawatas pari. Sa tupaduna gyud ay pari mga higala nga wa sa magunahon og kwarta. No, with you respect bod sa ubang mga pari ha. Eh do na magsatay mga pari igod nga usahay maisyo pod sa mga kwarta, no? Murang do na say mga pari sad mga higala ba no? Di masana madinay do na say mga pari og naong sa kwarta. Pero dili unta na moy himuon unta ba? Dili unta na moy isintro sa ubang mga pari bitaw. Dili unta na maoy isintro sa mga pari. Dili sila kinang dili bitaw sila naong og kwarta pod. Ang ilang misyon mao ang pagpangluwas sa mga kalag sa mga tao. Mao gyud ay numero 1 yun yung misyon. Pagluwas sa mga kalag sa mga tao. Mao na mga higala. Mao na. Pero dili tanan pare og naong og kwarta, do na gyud mga pare nga di gyud mo dawat og kwarta. No? Naa gyud mga higala. Katulad akong amigo gipadad-an ni sulti man to akong amigo nga Brad naikog man ko sa imong amigong pare Brad Carlo kay nga naman gitunulan siya kwarta, dako-dako ba tong kwarta ha Brad? Unya gipadad-an pa siya pagka wa gyud niya dawata. Bisan lang panggasolina wa gyud ni diretso la tag lakaw sa father. Sa to pa nakita gyud nako no nga do na gyud day pare mga igsuon nga dili gyud wa gyud magunahuna og kwarta pod. Kay kanila bang mga pare no nga di magunahon og kwarta? Ang ilang ginuhuna kana yung misyon jud pagpangabig jud og mga kalags mga tao aron maluwas kanang pari mabuhong hinuon mga igsuon sa mga kwarta. Mo gyud na akong hibaw-an kanang mga pari nga wa magunahuna og kwarta ang ila misyon wali kay wali lang yun pagpangabig og mga kalag kanang mga tao nga di mga pari nga di gyud mangayo og kwarta mabuhong hinuon og mga halad. Mao hinuoy mo grabe hinung kayong
daghanin nung kay muhalad. Muna ba mensahe sa nato sa mga pari no, dili unta ba nga dili unta na ibutang sa inyong hunahuna. Dili unta na ibutang pud sa inyong hunahuna ba nga kwarta ra bitaw. Dili ra ba na mo inyong misyon ang pagpangwarta? Ang misyon ninyo mao gyud ang pagwali, pagpangabig og mga kalag ngadto sa ubang mga tao. Pero dili man tanan pari gyud ana ha. Ako lang nang gihisgotan tungod kay do na magoy mga pari nga na-issue pod ba. Na-issue pod. Mo na mga igsuon. Muna nga kitang mga Katoliko kung nahigugma gyud ta sa simbahan, nahigugma ta sa atong mga pari. Aw hatagan natog suhol ang atong mga pari. Sa unsang pamaagi, pinaagi sa atong mga halad. Mo nay mga suhol nato ngadto sa mga pari. No? Atong suhulan ng pari, pinaagi sa atong paghalad. Unya hinaot mga igsuon nga do na mo nasabtan ining atong gisgutan karon nga do na bagyoy bayad ang misa, do na bagayoy bayad ang kasal, do na bayad ang bunyag, tubag wala gyoy bayad ang misa, kasal ug pamisa, wa gyud nay bayad isip sakramento. Ang gibayran diha mga higala ang pari lang mao'y bayran. No, kay ato kanang katungdanan nga ang mga pangulo, leader sa simbahan takos gyud natong paghahatagan og suhol. O kanang suhol mga igsuon nga atong ihatag ngadto sa atong leader sa simbahan maunay atong mga halad ngadto kanila. Nya matod pa ni Limpanggog aton Gregory, good afternoon bro, paki-accept ko sa live, ganahan ko mo mangutana. Unsaon man ni siya brado, di man ko kabaw mo. Dagan kay mohangyo nako mga igsuon. Dagan kay mohangyo nako mga igsuon nga gusto mo lives mo join sa ako ang live. Nya di ko kabaw ani mga igsuon unsaon ni pag-join. Wa man koy mapislitan diri bro. Wa may mabutang diri bro, paki-accept. Ang mabasa diri bro, finish man hinon, pistiliton ko ning finish, mahunong jud ni ang live. Wa may butang diri bro, accept. Accept ko sa live, wa may mabasa diri bro. Wa koy nakatatak diri brother nga dunay sana accept sa live, wala ko bro, wala yung nabasa diri bro. Ato sa ning basahon mga higala ha. Dagan kay mo join ako mga igsuon ba kanap itong mo join siya bisag laing reliyon kung kabaw pag yug ko unsaon pag invite mag-invite ko mo send ko invite dire nya ako lang i-accept nya kadto mga laing reliyon nga di ka uyon sa akong wali pwede ra gyapon musod mo nya pangutana mo no ligid-ligiri gyud ko yung pangutana kuso-kusoag gyud ko yung pangutana nya ako nang tubagon kutob sa akong mahimo pero ayaw gyud mo out kung di ko makabahos basta lang gyud mo na kog pangutana sa di pa mo maka-out sa di pa mo out, ayaw gyud mo out kundi pa ko kapangutana. Pero kaya ako aming programa, ako gyud unang manubag. Muna, di lang ko kabaw gyud unsaon pag-invite. Kay pasudlon ko ning mga sabadingding, mga salbahista. Pasudlon ko ning mga laing relihiyon. Nya ako ning i-accept niya kung doon na sila mga pangutana may tungod sa doktrina simbahan, ako gyud ang tubagon. Balag kuso-kusoon ko nilang pangutana, ligid-ligiron ko nilang pangutana. Ako gyud ang tubagon, sumala gyud Biblia. Pero sabot ta nga ayaw po mug-out kundi ko kabaos ninyo. Pabasla sa kog pangutana. Okay? Unya, doon na lagi tay buot musod mga higala ba kani akong amigo. Ya dili man ko ka wala may goy accept dire. Saan man ni Brad? Kanang green na murag tuo. Green nga murag tuo ay kani di siguro murag nay kamera Brad. Kanang nay kamera gana. Pare support mo ba ni Brad? Tubaga lang sa Brad Gregory, kanang green na murag tao. Oh, green kuno murag tao. Di mo ri tao, bro. Kuan man ni siya kanang murag kami, green siya pero kamera siya. Ana ba? Green siya kanang kamera. Sao man ni siya eh? Ginahan ko ba na mga laing relihiyon pita mga higala nga musod sa akong live? Bala gamay kayo mga viewers. Muhangyo ko sa akong mga higala no kining please paki-like sa akong FB page. Like and follow sa akong FB page kanang ang picture niya mga igsuon kanang simbahan sa Roma. Unya dunay nga katin-awan sa pagtuong Katoliko. Ako anang FB page mga higala. No, pwede mo magbasa-basa diha na ako'y mga article diha. Mga pangutana sa laing reliyon niya gitubag ko na mga igsuon. Supak og tubag na. Daghan kong gipang post diha sa akong FB page. Like lang ha og nya follow. Katin-awan sa pagtuong Katoliko unya ang iyang picture ana mga igsuon simbahan sa Roma.
No, kay daghan man gud gadaan ang FB page. Do na man gud daghang katin-awas pagtuo niya dili na ako pero kini ako gyud ako ra gyud tag-iya ana. No? Unya please pag ko mga igsoon paki-subscribe pod sa Yagyagan sa Kamatuoran YouTube channel. Yagyagan sa Kamatuoran. Kung wala pa mo maka-subscribe, subscribe mo mga igsoon ha sa Yagyagan sa Kamatuoran. Ug sa kini pong YouTube ni Eliesong sa niyang ngalan Eljoy YouTube channel niya mga igsoon Eljoy, no? Eljoy angan sa iyang YouTube channel. Unya sa ako pong YouTube channel mga igsoon G. Carlo Badina, subscribe mo mga higala kay gamay pa taong kay naka-subscribe. Nya palihog lang ko pag-invite mo mga igsoon sa inyong mga higala sa pagtan-aw ni akong live. Nya kung doon na mo yung mga GC mga igsoon, i-share ninyo ang akong live para daghan pug mga Katoliko nga makadungog nining akong live para dili pod mailad sa laing relihiyon. Kini man mga laing relihiyon mga igsoon, grabe kini sila mga ilad sa Katoliko. Ang ilar bang tirada kanira bag yung mga inosenteng Katoliko mo ilang wali-walihan. Nya kini pong mga inosenteng Katoliko magyango-yango pod. Unya kung wala kay bangil, wala kay kahibalo mahitungod sa doktrina sa simbahang Katoliko, mailad jud ka sa laing relihiyon. Mailad ka. Mo na nga importante karong panahon na ba grabe na kay mga laing relihiyon ron. Ang ilang panaot sa Katoliko, ilag yung hugaw-hugawan ang Katoliko, ilag yung dauton ang Katoliko aron lang gyud makakabig og mga membro. Ang mga laing relihiyon mga igsoon, grabe na kayo ang ilang panaot, ma social media man o ma personal. No? Wala kitay gikahadlukan mga igsoon, magdebate man ta personal o madebate man ta diri sa online. No? Mudawat kitag mga debate mga igsoon basta ang tema lang debatable lang. No, debatable lang mga igsoon kay kung tema nga dili debatable, dili debatehonon, wate debate ana. No, mudawat kita og mga imbitar nga mga debate, ma-personal o ma-online mga igsoon. Dawat ana mga igala ha, watay gikahadlukan nga debate mga igsoon. Ay lang ang patay kay kung patay ta mahadlok ta ana. Debate lang mga igsoon, no. Kung gusto mo makigdebate na ako personal, chat lang mo sa akong FB page, ay FB. Kung taga-DM ka, kay pwede ra ta mag-abot sa plaza o mag-sitag venue, pwede ra na mga igsoon. No? Basta kamatuoran lang, di jud ta mahadlok ana mga igsoon, muharong og debate mga higala. No? Muna watay gikahadlukan, basta debate lang. Ayo lang nang sinubagay kay hadlok ta na. Basta debate lang, watay gikahadlukan mga igsoon, ma-personal man ug ma-online. Kung gusto mo makigdebate nako, musulay na kog debate, sulayi lang ko. Ready ko kanunay mga igsoon sa pagharong og debate basta ang tema debatable lang. Kanang debatehunong jud ba? Pero kung muhatag mo og tema nga dili debatable, awat ay lalis ana oy, di ta magdaog ana. No? Mao na mga igsoon. Una mga higala ato sa ning husayon ni kining kang Brad, gusto ra gyud siya mosuod. Unya unsaon lagi nako kay gusto ko no magpa-accept aksipon ako siya. Nya wa may nakabutang aksip. Gusto ko na mga laing relihiyon pod nga musod para kung naa sila ipangutana mga doktrina nga wa mauyunin nila sa Katoliko, ipangutana na nila diri nako ni ako nang tubagon. Pero sabot ta ayaw gyud mog out kung di ko makabaos. No? Baslanay lang ta ba, puli-puli lang ta, pero ako'y unang motubag kay ako amo ning programa. Pislita ang green Brad. Wala man goy green nga kuan bro, kanang green nga murag tao pitaw. Naay green bro, pero kamera siya. Kanang kamera ba nga gaana ba? Kamera bro, nga gaana pitaw bro. Galibog bitaw ko ani bro, pislita ko nung green. Sa to pa pislito na kong green kining kamera. Dara pislito na ko ha ang green ha. Mora man ni ang green diri bro, ang kamera ra. Dara. Kana lang green na kamera pislita. Sige, ako pislito na. Time sa brad ha? Wala man bro. Wala man nakabutang mino diri, delete comment, suspend, block. Unsa man ni? Asa man ni pagkuan bro? Asa brad ha? So di pa nato ni basahon ang mga komentos mga laing reliyon kay kabaw ko nga paabot ni sila sa tubag sa ilang mga pangutana ba? Saan man ni oy? Limpanggog Anton Gregory ang imo mang nung picture diri bro nakabutang. Saan man ni?
Kana lang green na kamera pisilita. Okay, ako ng pisilito na. Awa. Sama ni? Murag mao ni silimpang kong Antong Gregory to join to live broadcast. Murag mao ni. Kani join. Ako pisilito na, murag mao ni. Okay, kabaw na dita ani mga igsoon kanira di ang green. Nga kamera dili katong green nga tao Brad Gregory. Kay niingon man mo nga katong tao kuno ba? Brother. Brad, hapon. Oh, dara nakasuna ko kabaw di ko Brad. Kabaw di ko kay niingon man ka kanang tao pitaw katong tao ba nga green. Nya di man di tao nga green. Kamera mo siya. Kamera nga gaana ba? Kasi kay bro kay wa kay kumasunto sa kuan kay karo pa ko naka inani din siya di ay. Mga bro nya ato sa ning basahon bro ang mga comment. Oh, sige sige. Sige pa time bro. Time. Ako dai si Brad Greg, CFD Cebu. Then salamat sa mga nitanaw ni support ni Brad Carlo Padayon. Padayon CFD Cebu, padayon ninyo guys. Okay, daghang salamat bro. Gregory, kini si Brad Gregory, mainiton kani pareha rami aning batan-on, aktibo pud simbahan unya. Napo ni sa mga live. Matagabi man ni iyang live unya please sunod pud mo sa iyang live, no? Dagan mong makatunan, paminaw gyud mo sa mga live sa mga Catholic Faith Defenders, no? Padayon gyud mo paminaw sa mga live sa Catholic Faith Defenders. Ayaw mo paminaw ng mga live sa laing reliyon. Among mga Katoliko mo paminaw ng mga live sa laing reliyon kay ngano man. Samot nang wala mo ituon sa doktrina sa simbahan na dali kay mong mailad. Kuyaw kayo, masudla ng iyong unahuna, maglibog hinon mo. Paminaw sa mo sa live sa Katoliko. Para kung naana mo saktong bangil, pwede na mo maminaw sa laing reliyon. No, ay mo kumpiyansa. Ay mo kumpiyansa paminaw anang mga laing reliyon niya, wa pa mo ituon, wa pa mo mangil nga doktrina gikan sa simbahan Katoliko. Kay kuyaw gyud mo, masud na sing unahuna. Na, tintal gyud mo. Madamos laing reliyon. Okay, ato sa ning basahon, murag nawa man si Brad Gregory. Napamangguto sa eskwelahan. Okay, salamat sa pagtanaw ni Jerly Cabanes Puentes, Waing Udto, unya ni Joel Palad, Dinsel Mundigo. Salamat sa iyong paglantaw, Walter Apot, inaot managhan pa niya atong views. Elias Mahilom, hipos ka maot nga dako, maot nga dako. Unsa man ni siya? Rindon Bragat, no? Kanay mo ha Brad Rindon Bragat, unahon na ra gyud na nimo, no? Maot nga dako. Oh. Unahon na ra na nimo Rindon Bragat, way labot ang estasyon ana. Pangutana lang Rindon Bragat, no? Neil Ritz, salamat sa imong paglantaw Neil Ritz. Archie Anyedes, morning pastor nga tingog ray puhunan. Salamat Brad Archie Anyedes. Salamat sa imong paglantaw sa atong live. Bisag dili ka Katoliko, salamat. Inaot nga hikapon ang imong kasing-kasing sa Ginoo. Magkatoliko na ka. Duda ko, dunagyo kay kalagot aning mga ribulto sa simbahan Katoliko ba? DC Kugtas, oy akong amigo, Brad Danny Kugtas. Tawag niya ko, humani mo Brad, sorry, disturbo awa. Okay ra brother, wa ka makadisturbo Brad Danny Kugtas. Salamat sa imong paglantaw Brad Danny Kugtas. Unya, tawagi lang ko ha, tawagi lang ko. Atong amigo na si Brad Danny Kugtas, doon na po na siya programa sa DYRB. No, mao ni siya ang katong gipasangin nga tsunami. Katong nay kusukay linog ba? Siya gipasangin lang nga tsunami. Pero kaloy-an sa Ginoo mga igsuon na kuha na gyud taon siya. Luwas ra in taon siya no kay gikasuhan man taon ni Brad Danny Kugtas pero kaloy-an sa Ginoo na kuan siya naluwas ra siya mga igsuon. Rindon Bragat, 3,000 gani ang amo gibayran sa kasal sa akong igagaw. Oh, 3,000. Oh, kanang bayad Brad sa kasal ato naman ang gisaysay 3,000 gani. Among gibayran sa kasal sa among igagaw. Ang gibayran diha brother, ang pari, dili ang kasal kay ngano man kay ang kasal lagi mga igsuon isip sa sakramento wa gyud nay bayad. Sama ra to sa gisgutan ni Pablo ba, ang maayong balita nga akong giwali kaninyo wala gyud nay bayad. Wa nay suhol, libre na. Pero nangayo og suporta nga kwarta sa mga iglesia para makapadayon ko sa pagpangalagad. Buot pasabot nga kanang bayad sa kasal dili gyud na sa sakramento gyud sa kasal mo gibayran. Di man na pwede bayran ang sakramento. Ang gibayran diha kanang 3,000 dili na sa sakramento sa kasal, sa pari na brother. No na mga igsuon.
Rindon Bragat, mudiman pa nga dapat daw muhatag og vino red wine ik. Di man ta kabuot brad nga mudiman, pero sa akong una-una mga igsuon nga walay problema, nga mudiman, walay problema kay nga naman kay kana laging mga pari mga igsuon kay sila may leader sa simbahan, di ta kabuot kung mao na ilang pangayoon. Pero depende na sa parokya kay dili man ta na parokya mudiman gyud nga red wine gyud. No, red wine jud nga bino. No, di man sa takabuot kumudiman sila kay una-una sila may leader ana sa simbahan, sila may leader, di ta kabuot. No, igo ra man kang gikasal diha. Di ta kabuot kumudiman na sila nga red wine jud nga bino, red wine, vino red wine. Mo na siya. Di ta kabuot kay sila may pari diha sa mong simbahan, pero dili ta ng simbahan oy mubungat og ingon ana nga red wine gyud, di man magbuot. Dili magbuot mga igsoon. O niya, sa paniha, isa ha. Archie Anyedes, grabe gyud nga mudala og dipinsa sa bakak, G. Carlo. Wala man ta mo dipinsa sa bakak, brother. Ato lang gidipinsahan ang kamatuoran kung unsay nakasulat sa Biblia. No? Kung unsay nakasulat sa Biblia nga ang kadtong mga pangulo sa iglesia, ang mga leader sa iglesia, katong ang pangulo sa simbahan, takos jud natong pagatagan og suhol. Nya unsa may masulsi mong nahuna, moingon kag leader simbahan dagan man o numero 1 ni pare, obispo, kardinal ug santo papa. No? Nya naa man sa unang Timoteo 5:17 nga kadtong mga leader sa iglesia, pangulo sa iglesia, takos paghahatagan og dubli nga suhol. Sa to pa di mga igsoon, kantidad gyud, may kantidad gyud kay dubling suhol gud, dublihan gud. Meaning kanang mga leader sa simbahan hatagan gyud na nato silang suhol. Mao nang atong mga halad. Kanang mga halad nato ngadto sa atong pari, mao man ang suhol nato nga para nila, suhol na isip sa pari. No, kanang atong mga halad. Kanang mga halad nato ngadto sa mga pari, mao na atong suhol para nila. Nya na ba nas Biblia na bago pa ginatong gibasa unang Timoteo 5:17 nga kadtong mga pangulo sa iglesia, no, kadtong nagwalis mayong balita, takos paghahatagan og dubling suhol. Amo na hatagan po nato ng mga pari. Ang kahago sa pari nga nagbarog, nagwali diha mga igsoon, mo atong bayran, mo atong suhulan. Dili ang misa, dili ang bunyag, dili ang kasal kay ang kanang kasal isip sakramento wa lagi na ibayad. Kanang bunyag isip sakramento wa na ibayad kay sakramento gud na. Unsa nang sakramento? Grasya gud na. Nya mabayran din na nimong grasya sa Ginoo. Dili oy. Dili. Wa magani ito mabayri gani, wa magito mabayri ang gahom ni Pedro, gahom nga naa ni Pedro nga kanang paliton unta ni Simon Mago. Ningong Ginoo, ningong gis Pedro nga gatuo ka Simon Mago ang gahom sa Ginoo imong mapalit. Dili oy. Ang gahom sa Ginoo di mo mapalit, ang grasya pa hinon sa Ginoo mo yung grasya pa kaha. Dili jud na pwede mapalit ang grasya. Muna matud pa ni Archianides, grabe kuno kay ko mudipin sa bakak. Wa ko mudipin sa bakak. Ang akong gidipinsaan kung unsay nakasulat sa Biblia. Gihatagan na nako hustisya mga higala ba. Kung unsay nakasulat sa Biblia, para say akong gidipinsahan. Na kini ding mga nagwalis mayong balita, kini ding mga leader sa simbahan angay sa natong hatagan og dubling suhol. O mao nang atong mga pari ato sa silang hatagan og mga suhol. Kanang mga halad nato, mga love offering nato, mao man mga suhol nato. Ngadtos mga pari, mao man atong mga suhol nila. Ana ra ka simple brad. O niya, Rindom Bragat, so nagpabayad yun. Pari lagi mo gibayran, wala gini problema ang bayran. No, bisa pa nagpabayad, wala problema kay kanang kanapitang tanan manggod mga igsuon diri sa kalibutan. Tanan yung naghago ang isa na nato ng hatag ag palipay o bayran. No? Ana ra na siya. So nagpabayad yun, wala problema, nagpabayad yun. Kaya nga naman, kay kana laging mga leader sa simbahan, takos lagi na natong hatagan og dubling suhol. Suhol ba suhol? Suhulan na to. Suhulan na tong pari. Nya usay pamagis pag suhol na tos pari, pinagis atong mga halad. Mato pa ni Rindom Bragat, so nagpabayad gyud. Nagpabayad kay nga naman. Kay tungod kay angay nato silang hatagan og dubling suhol. Pero dili ang sakramento nga bunyag mooy atong bayran. Di na pwede. Kay sakramento man na. Okay? Archianides, ang kuryente ug ang pari, pag sure mo oy,
dili pa day enough nila ang pagpanglimbo nga income nga nakuha diha sa bato ug kahoy nga ilad-ilad. Kinsa may nag-ingon? Kinsa may niingon? Nga panglimbong ang income nga nakuha diha sa bato ug kahoy. Ngano nabot man kas bato ug kahoy? Imo na sang tirahan ang mga rebulto. Imo na sang tirahan ang mga larawan. Ang kanang kuryente, no, naman yung kuryente jud diha sa simbahan, mga bayad sa kuryente, sa suga, sa electric pan. Kung dili na to hatagag suhol ang atong pari, asa na lang ibayad sa kuryente? Kinsa may mobayad sa kuryente be? Masaman Archie, ikay mobayad sa kuryente? Ang wala mobayad ana nga to ang parokya mo na hatagan na ginato silang suhol ang pari. Ato suportahan ba ang mga parokya ba? Ato suportahan ang mga parokya para makabayad sila sa kuryente, baryo ng tubig, sa aircon, ano ba? Wa man ilibris biko, magbayad man ang pari ana, mao na mangigsuon, magbayad. Ingon pa niya nga pagpanglimbong mga income, nganong ingon magpagpanglimbong? Hunahuna ra man nimong nang limbong among mga pari. No? Hunahuna ra gyud nimo nang limbong among mga pari. No? Kay tungod ang imong hunahuna god, dili na magug Katoliko. Siktang sulpot na magug kamo na nga moingon kag panglimbong. Pag Katoliko gani, di ba, di ka moingon panglimbong ni amoa. No? Pag Katoliko gani, di ka moingon panglimbong ni amoa. Mo na kay hunahuna man na sa laing relihiyon, moingon gyud kag panglimbong. Kay nga naman laing relihiyon man ka. Pero pag Katoliko gani, di ba, di ka moingon panglimbong ni amo. Okay? Salamat Brother Archie Anidis ha. Di emotional person. Kini si di emotional person, kuha ni siya si Brad Dan Maasin. May bayad jud di ay. Bayad lagi ang pari, bayaran ang pari, pero ang sakramento way bayad. Way bayad. Ang sakramentos bunyag, ang sakramento isip ang bunyag isip sakramento way bayad. Pero ang pari pwede bayaran bayad jud ka kay ang pari good maikog tas pari naghago ko ng pari nagwali diha mga igsuon dinarog pila ka oras. Bayaran kay naa lagi nas Biblia unang Timoteo 5:17 nga kadtong nagwalis main balita kadtong mga leader sa iglesia takos jud nato hatagan og dubling suhol. Mo na suhulan jud nato. Suhulan jud makalisod bayran jud na nato. Ana ra na siya. Inana ra na siya kasimpol Pero dili ang sakramento mo'y bayran. Okay? Rindon Braga, tingko ka pa kang ula. Saan ang tingko ka pa lang kang ula? Wati ka masabti Rindon Bragat. John Remark, tumakmol, tinuod na. Salamat brad sa imong paglantaw. Magpamisa, special 300. Ang local 150. May problema ng special brad. Mas labaw-labaw yun ang special kay tungod kay ikaragoy special go na nga pamisa, ikaragoy gi pamisahan niyang igayuna. Kana barang imong mga mahal sa kinabuhi. No? Misahan, way nakasagula ing pamisa diha. Ikaw ra ang imong mahal sa kinabuhi ra mo gi special di pamisa. Mas dako-dako gyud ang hatag nimo sa pari ana, 300 gyud. Kay ikaw ra gyud ang imo ra gyud mahal sa kinabuhi mo gi pamisahan na ng higayuna. Ang gimisahan, ang imo ra gyud mahal sa kinabuhi. Wa man itipon sa ubang mga pamisa diha sa laing tao. Meaning mas dako-dako gyud og hatag nimo sa pari ana. 300 baron. Kaysa ordinary na 150, 150 bus-ubos na makisakay na. Ana ra na siya brother. Okay, Rindon Bragat, ang mga ansyano nga nagadumala og maayo isipon sila nga mga takos sa pilo nga dungganan. Labi na gayud kadtong mga nagkugis pulong sa pagtulunan. Diba? Diba? Darama din na. Aminado naman di ka di ay. Unang Timoteo 5:17. Diba? Rindon Bragat, aminado naman di ka. Ni angko naman di ka. Nga kadto ding nagdumala. No? Kadto ding mga leader sa simbahan. No? Nga nagkugis pulong. Nagkugis pagwalis pulong sa Ginoo. Takos jude sa pilo. Takos jude sa pilo. Pilong-pilon pag jude ay. Takos jude sa pilo nga suhol. Di ba? Ikaw na mismo ni angkon na napagani sita so unang Timoteo 5:17. Sakto na imo ha brad. Mo na ato jung hataga ni suhol ni atong pari makalisod bayran gyud nato. Salamat ha. Wilson Baha, salamat brother sa imong paglantaw. Matod pa ni Matod pa ni Rindon Bragat, wala na'y pari karon, wala na sila tuguti. Unsa may mingon kag wala na'y pari karon? Asa man basa sa Biblia wala na'y pari karon?
Isa may giingon nimo wala ni pari karon. Na magapoy pari, basahon ako karon ha. Basahon ako karon, di ba? Nagapoy pari. Ingon kang mingon kag walay pari, basahon ako karon. Kung wa bagi pari. Unang Pedro 2:5. Ingon ko no ni Brad Linton Bragat, wala nay pari karon. Wala na sila tuguti. O sige, ingon man ka wala nay pari karon ha. Akong basahon gyud karon. Tanaw na to, wa bagi pari. Unang Pedro 2:5. Laay pari oy. Ang inyong simbahan mo'y way pari. Mo na mingon kag way pari. Kaya ang simbahan may pari. Pero karon na gyud pari oy. So gani simbahan sa Katoliko daghan kay pari. Ha? Sa usa ka parokya tag-upat man gani na assign, laay pari oy. No? Naog diha Rex kay mag-uyog ang atong live Rex. Naog ba naog? Unang Pedro 2:5. Atong basahon na? Sama sa mga batong buhi, panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo. Diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon og makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Tanawara, naag gyud ay pari. Naag gyud pari mangigsoon. Karon gyud ang akong gibasa diri karon gyud ning akong gibasa naag gyud pari. Sa New Testament na agyoy pari. Muna dili mahimo nga way pari. No, di mahimo nga way pari. Bisan basahon pa natong pinadayag. Mao man siya ang katapusang libro mga higala sa New Testament. Do na agyoy pari. Ato basahon sa pinadayag 1. Ingon ka way pari, nay pari oy. Mangilad sa gada. Okay, basahon na to ha. Giingon din pinadayag 1:6 gihimo kita niya usa kagingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog ug gahom nga walay katapusan. Naman lagi pari. Sanawan na makaginis Brindon Bragat. Wala nay pari karon, wala na sila tuguti. So walay pari karon na ay pari oy. Kani di akong gipangbasa. Karon gyud ni ha, karon gyud ni ako gibasa. Naagi pari mga higala. Di na mahimong way pari kay kanang pari mga igsoon kung basahon nato ang Exodo 14 Exodo 40 14, ang pagkapari tulumanon na nga walay katapusan. Ya kung ingon kag walay pari karon, na makagring giingon sa Exodo. Ang Exodo nag-ingon man nga ang pagkapari mo'y tulumanon nga way katapusan, meaning ang pagkapari magpabiling gyud na. Kay tulumanon gyud na nga way katapusan, nya miingon kag wan ay pari, tulumanon na nga way katapusan. Kung miingon kag wala nay pari, aw nahuman na din Nya unsa may giingos Biblia, Exodo 40:14, ang pagkapari usa ka tulumanon nga walay katapusan. Nya moingon kag walay pari, wala nay pari, nay pari oy. Bag-o pa gini na akong gibasa, unang Pedro 2:5, pinadayag 1:6, naagi pari. Bisag moduaw pa ka sa among parokya, sa among simbahan Katoliko, naagi mga pari, pero tinaghanang pari. Mo nang nakaingon kag wala nay pari, kay ang inyong magong simbahan way pari. Wa man moy pari ikon, mo na moingon kag wala nay pari. Ang inyong simbahan way pari. Ang inyong simbahan way pari, pero sa mo naagi pari. Naagyon. Unya sa paniha. Salamat brother sa imong pagpaminaw. Ang mga ansyano nga nagadumala og bayo isipon sila nga takos. Balik-balik naman Og sila gayon naghimog mga saserdote nga daghan kayo kay tungod kay ang kamatayon ginapungan sila sa pagpadayon. Hebreano 7:23. Watay supak anang imong Hebrehanon. Ang akong gisupak kanang imong pagsabot nga wala nay pari. Kisa may nag-ingon imong wala nay pari? Bag-o pa gina akong gibasa nay pari, may imong kagwa nay pari, kaog yod. PG Kisyo Talaba Archianides pataka ramang kagyawit. Kol. Muna kol Archianides kol ayaw gyud pataka gyawit kol kay titi yo kang PG Kis. Nilga Gerinia. Brad, nagpataka man lang ka, wa man magnegosyo ang pari alang anang bato kahoy giingon butang-butang. Butang-butang ra yun na tama ng mga laing reliyon. No? Maayong udto bro, daghan mig nakatuna nimo. Salamat Brad Aldrin Adlet Bartolome. Salamat, praise the Lord.
LD Tuwaba, LD Tabuada Bartolome, maayong udto bro, sakto gyud bro. Wala na ipari karon, wala na sila. Now Rex B kay uyog ang akong live Rex. Wilson Sadio, Sari, oy akong amigo, Rindo Bragat, pataka ramang ka Brad, before ka maghusga lantawon, mausa, oy dili maka magdasmag sa imong gipamulong. May imong simbahan, Sitas Roma sa Apostol Pablo usa ka alagad sa pari sa Dios. Ang pag-alagad sa pari walay katapusan. Sakto gyud Brad. Pinadayag 5 Gs, unang Pedro 2:5-9 kana Brad, ug wala na diha maghilom na lang mi. Pero kay klaro gyud kaayo ang pari sa Katolikoron ginluan na kay ang mga sinugo gyud sinugo jud sa Dios. Malakias 2:7. Salamat Brad ha sa Brad Wilson sa imong pagpaambit pod. Lyle Jan, salamat. Rosby Bayutas Alihabo, Birahilods, G. Carlo. Salamat Brad Rosby sa imong paglantaw sa atong programa. Rosby Bayutas Alihabo, na ay attorney nga babay nga sabadista na convert sa Katoliko bag-ura. Ako pa ilahon. Okay, salamat brother, salamat. Naagyo di ay no, napagani babay nga attorney po di ay mga higala. Kana sila mga open-minded na nga mga sabadista kay nagkatoliko man yun. Kini mga sabadista wa pa magkatoliko, sirado nag-una-una. Sirado nag-utok. Okay. Murag maura masiguro ni Limpanggong Anton Rigori pa-accept bro. Manan i-accept naman tani niyan. Good afternoon bro. Paki-accept ko sa live, ganahan ko. Mangutana. Kung mangutana lagi bro Rigori. Edgar Rinding kini wala man sila suguan na nga mga og kasal bunyag lubong ikapulo halad ramang yud wala pay pinugsanay kana sila asa man serbisyuhan ug dili mo bayad daan mo money down muna bago ano. Ikaw bro Edgar Rinding. Isugo po di kas Ginoo nga mo dawat ka nang ikapo sa mga kuan sa mga membro ninyo. Kusog ka mo reklamo sa mga pari ngano amo pari ko no wala ko no suguas pagpangayo ang nagbayad sa kasal, bayad sa lubong. Ikaw gisugo sa ka sa Ginoo nga ikay mo kuha anang ikapo. Bi asa ko no mabasa bi nga ikay mo kuha sa ikapo. Bi Pastor Dingding basahi ko no kus Biblia nga si Pastor Dingding gisugo sa Ginoo pagkuha ng ikapo. Wala mo'y katungod anas pagkuhag ikapo oy. Ang may katungod sa pagkubra sa ikapo, mga pari nga kaliwat ni Libi. Nya ikaw Pastor Dingding kaliwat di kang Libi. Wala ka kabasa sa Biblia na Hebrehanon City nga ang may katungod sa pagkubra sa 10% ikapulo ang mga pari nga kaliwat ni Libi. Nya hibulong ko ngano ang nikubra sa ikapo ang mga pastor man. Kamo kita mga Katoliko ay mo pailad anang mga pastor kana pita magaladhalad og ikapo 10% ayaw mo pailad ana kay ang mga pastor walay katungod sa pagkubra sa ikapulo kay ngano man kay dili ang mga pastor mo gisugo ni ana sa pagkubra kundili ang mga pari nga kaliwat ni Libi nya karon kanang mga pastor nga nagkubra-kubra ikapulo kaliwat din ang Libi kaliwat din mo pari nga ni Libi. Bi atong masahon ning Hebrehanon bi. Kanigon ang ubang mga laing relihiyon kusog ni mangilad ila na bang sayway-saywaro ning mga ubang membros Katoliko kung dili mo mohatag sa ikapulo inyong gikawatan ang Dios. Ayaw mo pailad anang mga pastor jud mga higala. Kay ang may katungod sa pagkubra sa ikapulo mga pari nga kaliwat ni Libi mo may katungod sa pagkubra. Dili ang mga pastor, kani mga pastor ba nangubra sila kwarta nga bisag dili sila mo'y sugo, bisag dili sila mo'y gisugo. Kawagi uwaw aning mga pastora lagi. Kawagi mga uwaw ani atong masahon na. Basahon na to. Niya atong basahon. Dara. Paminaw Pastor Dingding. Nangutana man kano nga ang among pari gisugo day among pari nga sa pagkubraan ng bayad ang lubong, bayad ang kasal. Na karon ikaw gisugo pug gas pari ay gisugo pug gas Ginoo nga mukubra ang ikapo dili man igay gisugo ana Pastor Dingding nganong nangubra man ka dara atong basahon na Hebrehanon City 4 ingon ni atong mabasa busa makita ninyo unsa siya kahalangdon bisan ang patriarka nga si Abraham mihatag kaniya og ikapulo sa tanan nga nasakmit niya sa gubat 5 karon ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Libi nga mga pari mangubra og ikapulo
gikan sa katawhan sa Israel. Sa ato pa ang nangubra sila gikan sa ilang kaugalingong katawhan. Ang may katungod sa pagkubra sa ikapulo mao ang mga kaliwat ni libing nga mga pari. O liman ka ana, ang may katungod is pagkubra sa ikapulo mga higala, kanang 10% ba? Ang mga kaliwat ni libing nga pari. Unya nga man kining mga pastors, mga laing relihiyon, mo may mangubra hinon sa ikapulo. Oy, ayaw mo pangilad, oy, sa mga miyembro, oy, mga pastor. Muna kita mga Katoliko ha, magtuong yung tag-Biblia para dili ta mailad. Hadlok-hadloko na ba sa mga pastor? Kadtong mga dili mo hatag sa pastor, kadtong dili mo hatag sa ikapulo, ha? Gikawata ninyo ang Ginoo. Ilan din gutloon ang Malakay 3:10. Unya ang mga miyembro sa taon sa mga laing reliyon, ang mga miyembro sa taon, hala, hatag sa ikapulo, unsay pilay abot sa ilang negosyo, ang katunga ihatag kay nahadlok sa giwalis pastor. Pero kung magtuon di kag Biblia mga higala, ang may katungod sa pagkubra sa ikapulo nga halad, mga pari nga kaliwat ni Levi. Dili pastor. Nga naman ikaw pastor Dingding, pastor man juga sa Barista, ngano ikaw may nikubra sa ikapulo? Nga dili man ka pari nga kaliwat ni Levi. Kano sa man ka nahimong pari nga kaliwat ni Levi be? Di ba? Ngano nangubra man ka sa ikapulo nga wa man kay labot ana. Nangubra ka kwartang dili imuha. Mo na pastor. Atong balikog basa ang Hebreo 7:5. Kinsa may katungod karon ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pari maoy mangubra sa ikapulo. Ang may katungod sa pagkubra sa ikapulo 10% ang mga pari nga kaliwat ni Levi. Dili mga pastor. Mo na mga igsuon ayaw gyud mo pailad ding mga pastor. Mo ni mga pastor burot kayo ilang tiyan kay ngano man ang mga miyembro mahadlok. Tanawa ng mga pastor mga lig-on kay glawas burot king tiyan. No? Pero ang miyembro alaot. Kaya nga naman mahadlok mas giwalis pastor. Hadlok-hadlokos mga pastor. Kutlok-kutluas Malakiyas. Malakiyas 3:10. Ang dili mo hatag sa ikapulo. Gikawata ninyo ang Dios. Di man ka ana. Pero kung magtuon di kag Biblia di mga higalaw. Ang pastor di ay mga higalaw. Wa di nasugua pagkubra sa ikapulo. Ang may katungod sa pagkubra sa ikapulo. Ang mga pari nga kaliwat ni Levi. Kaya ka ng mga pastoros, mga born again. Pastoros, mga sabadista, kaliwat din na silang Levi. Pastilan mga higala. Una mga igsoon, ayaw yun mo pailad anang mga pastor, mga higala, no? Ayaw yun mo pailad ana. Muna, Pastor Dingding, maingon ka, kinsa may nagsugo sa mong pari. Ni question ka, kinsa gasugo sa mong pari? Ha? Sa pagkuha ng kwarta? Ya, kinsa man say nagsugo ni mo, kinsa man sang Diyos nagsugo ni mo nga magubra kag ikapulo. Nga wa man kay labot ana. Oh, doon na lang ko'y gibasihan sa Biblia. Nga kanang mga leader sa simbahan, sama anang mga pari, may katungod na sila sa kanang mga pari, mga igsuon nga leader sa simbahan, may katungod na sila nga ato na silang hatagan og pagkaon. No, pinagi sa atong mga halad. Mo na sa mga igsuon. No? Mo na sa Edgar Dingding, mo na nga hinaot nga imo nang masabtan, mo na katungdanan na namong mga Katoliko nga muhatag mig grubling suhol sa among mga leader sa simbahan. Sama sa pari, sa tupapa, kardinal. Kinana sa unang Timoteo 5:17. Nya kadtong mga naghalad, ay katong nagwalis maing balita, mga leader sa simbahan, takos gayud na sila paghahatagan sa suhol. Nya mister pa di kasuguon na. Nga klaro naman na, katungdanan naman na gina nato. Nga may katakos kita sa paghatag nila grubling suhol ang mga leader sa simbahan. O, ingon ana na mga igsuon, unang Timoteo 5:17. Hinaut masabtan na nimo Pastor Dingding. Unya Juan di Dios Aliria. Juan di Dios Aliria, salamat sa imong pagtan-aw. Jursin Marcon Albarin, salamat sa imong pagtan-aw brother. Ayaw mo kalimot ha, paki-like o paki-like sa akong FB page, Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Paki-like lang mo mga igsuon o paki-follow sa akong FB page ha, Katinawan sa Pagtuong Katoliko. O niya, paki-subscribe po sa mo mga igsuon sa YouTube channel ako, sa G. Carlo Badinas YouTube channel, o paki-subscribe sa mo mga higala sa YouTube channel sa Yagyagan sa Kamatuuran, o sa YouTube channel ni Eljoy. Yes, brad, insakto ka, salamat. O, salamat, Juan di Dios Aliria. Ahab
Trust, balika sa bro tong mga teksto nimo nga gikutlo. Salamat. O naa brad ato balikon ha. Unang Timoteo 5:17 o 2 Corinto 11:7 o unang Corinto 9:13-14. Balikon ako ha. Unang Timoteo 5:17, 2 Corinto 11:7-8, unang Corinto 9:13-14, Leviticus 27:1, mao na mga teksto brother. May tungod sa paghalad nato ngadto sa pari. Okay brad? Salamat Ahab Stras, salamat. Linda Sumo, Paris Support, o sakto gyud sister. Mao na mga igsuon, katungdanan man gyud na nato god isip Katolikong Kristohanon nga doon na gyud tay ikasuporta sa atong parokya. No, mao ni nara ba na sa doktrina Kristiyana nga katungdanan sa usa ka Kristohanong Katoliko nga mubulig ta, mutabang ta sa atong parokya. Meaning buta pasabot sa atong mga pari. Oh, mao na mga igsuon. Suportahan nato mga igsuon, di ta magdinaw sa atong kwarta ha. Okay. Salamat sa inyong paglantaw. Archie Anidis, labaw pa sa bato kahoy inyong diha kay 10% gyud. Sakto gyud brad, sakto gyud brad. Ahab Trust, i-check ang imong settings bro sa imong page na man diha how people reach or interaction. Basta naara na diha bro. Salamat brad ha. Bro Nathan Hinlog, bakalso maayong udto bro J. O salamat brad Nathan, bakalso Hinlog. Salamat sa imong paglantaw sa akong live. Salamat. Di emosyonal, walay bayad ang kasal basta dili special kay naay mass wedding nga schedule kada parokya. Dominicos Fernandez, oy. Shout out bro Carlo, nagtan-aw diri sa SRP. Salamat brad Dominicos Fernandez, salamat sa inyong paglantaw. Lackwell Jewel, salamat sa inyong paglantaw ha. Ipakita na ato basahon. Apir Pagusan, shout out bro, watching here in Oman. Sani? Oman. Oh. Tuwa ni sa gawa si Brad Apir Pagusan, shout out bro, watching here in Oman. Salamat brother sa imong paglantaw. Okay, salamat sa paglantaw ni James Kamay og ni aw ko kasabot ning usa kay mura man Hebrew man iyang ngalan. Og ni Brad Boni, GB Bones. Salamat sa inyong paglantaw tanan, murag mao na gyud to ang naglantaw og sa ato nga 4 viewers nga nagpabilin sa atong paglantaw sa atong programa. Inaot nga daghan pa mong makatunan sa ato ang live. Niya sundi ko pohon mga igsuon sa akong live, daghan patag mga tukion nga mga doktrina sa atong simbahan. Unya daghan pa sad ta tubagon nga mga atakis mga laing reliyon batok sa atong simbahan Katoliko. Ato nang tubagon niya pohon. Daghan pa tang mga nindot nga topic nga atong paghisgutan. Kini nga topic atong gisgutan karon mga higala mahitungod rin nga do na bayad ang kasal, do na bayad ang bunyag, do na bayad ang pamisa. Nya ato naman ang gitubag, wala gyud bayad ang kasal isip sakramento, ang gibayran nato diha mao gyud ang kahago sa pari. Ang pari ra mo gibayran. Natural ra na, no? Natural ra na kay naa nas Biblia nga katungdanan gyud na nato nga mohatag tag suhol sa mga leader sa simbahan. Okay, salamat. Iapa si Bungson Agus Queen. Oh. Combine man ni Agustin ug Queen mi. No, Bungson Agus Queen. Salamat sa paglantaw natong tanan. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Catholic Faith Defenders. Yung ubos nga lagad Brad Carlo Badinas manamilit kaninyo. Mayong hapon udto may gabi mang adlaw agad sa mahidangat ining akong Facebook live. Daghang salamat. Ang Dios manalangin kanatong tanan. Bye-bye.